buhay mapakailanman. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay ko ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa. Sa'yo tunay na kagalakan, mababayaran ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin ka natong tanan, nga nagatiman og nagtagbo sa tanan nga atong gikinahanglan. Iya kitang gibantayan og iya kitang giproteksyonan aron kita makapadayon sa pagpangalagad kaniya. Aron kita makapadayon sa paghatod og mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Ug sa atong panag-uban ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig ug ako kamong gihangyo sa pagpasalamat ngadto sa atong buhi nga Dios diha sa atong mga pag-ampo. Mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Dios nga mo'y nag-atiman sa tanang mga tao nga mintuo, misalig, midangog kanimo. Dios nga mo'y nagpanalangin sa tanan nga mga katawhan nga nagkinabuhi sa imo mga pamaagi, sa imo mga pulong, sa imo mga pagtulunan. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Tungod ka imong gipabati kanunay ang imong pagpanalangin, ang imong pag-uban, ang imong pagproteksyon. Imo kami gitagaan og kalipay, kalinaw na dili na mo makit-an sa mga butang sa kalibutan. Imo kami gipaambit sa katagbawan Ginoo diha sa pagpangalagad kanimo, diha sa imong presensya. Amahan, amo kang gi-welcome karon sa among panag-uban. Amo kang gi-welcome o Dios niini mong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Magpanalangin na usab ka sa matag usa ka namo. Panalanginin na usab kami sa imong mga pulong. Panalanginin na usab kami sa imong mga mensahe. Tagaan mo usab kami kasing-kasing nga matinuohon, madinawaton sa imong mga pulong. Dasiga usab kami sa pagkinabuhi sa imong mga mensahe. Salamat Lord sa imong pagpanalangin kanamo nining takna. Amo kang halagaran, daygon, simbahon. Ug amo kang pasidunggan sa matag usa namo kinabuhi. Kay alang lamang kanimo ang tanan, kadungganan, himaya sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, ilabi na sa atong mga kigsunan nga nanuka diha sa nagkalaing mga lugar. Siyempre sa ato ang mga kigsunan usab nga nagsunod sa atong programang pulong mo kinabuhi ko pinaagi sa atong FM station.
101.3 nga nano ka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Mayong gabi, mayong pagiguban, ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nagasunod sa ato nga programa nga maga-replay kanunay niini, og ako nagtuo nga kamo naggipanalaginan sa Dios. Kamo og ako og kitang tanan giubanan og giproteksyonan sa atong buhi nga Dios. Dili gid nato kalimtan ang pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Maayong gabi ug maayong buntag udto hapon sa tanang mo replay. Ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga naa karon sa gawas sa Pilipinas, diin padayon silang giubanan o gipanalanginan sa Dios. Ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko, mga pantahik ikabalos ko nimo. Mayong gabi, mayong pakiguban sa tanan nga nakasod na sa to nga programa. Mayong gabi. Blessed evening sa tanan nga mga Kristohanon nga matinud-anon. Ako nagtuo mga kaigsuonan nga ikaw nga naminaw karon panalanginan kas Ginoo. Ikaw nga nakadungog nakabati karon, ang Dios magatagbo kanimo. Mao ni ako mga pagampo. Og mao ni atong mga hangyo sa Ginoo, dili kita niya pakyason tungod sa saad sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. Dalaygon ang Dios sa tanang may kinabuhi nga nangalagad kaniya. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Ubiras Gina. Evening Pastor, uban sa imuhang family. Musta mo? Okay ra gyud mi? Salamat kay sa inyong pagpangumusta, ang Dios magpanalangin. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Sister Gingging. Mayong gabi, sis. Murag ang uban akong nalaktawan. Ako ang nasaylohan kay niop ang ako ang kuan kanang og ako maguning i-feeling mura siyang mobalik. Unya og akong ibalik na sad mawa. Unya ako na sang pinduton. Si Akira Manukan, maayong gabi. Sister Gingging, katong imuhang message pwede ra gyud kaay imong ibalik og kuan para ako ang mabasa. Pero pwede ra gyud ako ang tan-awon sa pikas na ko monitor ha, para ako ding mabasa gyud tanan. Awit makalangit walay tihik-tihik. Akong gipasalamatan ang Dios mga kaigsuonan tungod kay sa ato ang PC nga atong gigamit para maoy-kuhaan sa ato ang mga music. Akong gipasalamatan ang Dios tungod kay gihatagan ta sa Ginoo og EVR para maproteksyonan ang ato ang PC. Kay wala gyud ni PC mga kaigsuon, wala EVR. Ani karon naan na gyud, no? Salamat sa Ginoo. Buhaton ta sa pagsimba. Ako nga tan-awon ang ubang mga mensahe. Ako sa nga ablihan diri ha para ato ang mabasa diri. Muday ko mo simba. Buhaton tang tanan lang kaniya. Kay gibuhat niyang tanan lang sa Mayong gabi ni Armida, si Sister Armida Alsola Tamayo maoy una gyud diri nga mi kuan. Mi message no si Armida, ako ni nga tan-awon ko no. Armida ako sa ni nga tan-awon. Armida Alsola Tamayo. Silingan rumaday kaayo na ako dire. Salamat kaayo ni
Boss John og ni Ma'am Aimee og sa ihang mga gwapo madili day mga gwapong anak og mga gwapang mga kanang mga anak, no? Salamat kayo sa Ginoo sa inyo nga pag-uban. Ang Dios magpanalangin. Daygo nato siya sa paday na walay tihik-tihik. Dayon ta mga kaigsuonan kay nindot kayo ang mga pulo nga ato karong hisgutan og ang mga pulo nga ato karong madunggan gikan gyud sa balaang kasulatan. Tanang kanasura, daygo Mayong gabi, mayong nga pagpaminaw. tanang adunay gininhaw. Ako sang balikan mga kaigsuonan ni Ermida Alsola Tamayo og gisonda ni Birius Gina. Request song Ikaw ang Kusog. Okay, ako na nga pangitaon. Matod pa si Sister Gingging Simpron, matod pa diri. Sayaw-sayaw. Mayong gabi, Pastor. Kumusta? Salamat sa Ginoo. Maayo akong flight gabi, Pastor. Dalaygon ang Dios sa tanang nagsunod kanunay sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Pwede request awit makalangit, Pastor. Lahutay lang. Salamat, Pastor, and God bless. Sige. Salamat sa Ginoo sa iyang tubag sa itong mga pag-ampog hangyo nga ang imong flight, no, proteksyonan sa Ginoo. Maayong gabi ni Tiroy or Fanil. Good evening, Pastor. Salamat sa Ginoo nga makapaminaw na sad mi sa pulong sa Ginoo. Ilaagi kanimo. Ang Ginoo magapadayon sa paghatag og langitong kaalam kanimo. Pwede request og kog lunlon nga kalipay. Katong ato ang ko ano? Anamatay kompos ana kanang lunlon nga kalipay. Kora na nga kantahon mga kaigsuonan. Si Evelyn Bacote PM, Pastor, watching from Davao City. Si Marlene Garganera, maayong gabi, Pastor, uban sa imong family. Watching here in Dumaguete, request kog song Lahutay. Sige, ako nang katahon ka ng Lahutay. Sige. Si Sheila Suerte, maayong gabi, Pastor, watching from Cebu. Asa mo dapit sa Cebu? Si Emeline Bacote, request kanta, Pastor, Labod. Sige. Ako sang tanawon kung nakasod na ba ang uban diri nga message okay. Ang pinakalas diri sa apika sa monitor si Sir Vilinario Florentino, matod pa dalaygon ang Ginoo. Salamat sa kamaayo sa Ginoo nga makagagaho. Maayong gabi, Pastor, sa tanang Dios magpanalangin sa matag usa. Sayaw-sayaw ta, sayaw away tihik-tihik. Ako sa nga andamon ang ag-request diri nga awit makalangit nga Ikaw ang Kusog. Wala tay laing kusog mga kaigsuonan kanang gikan sa Ginoo. Lukso nga pinakakusog, sige lukso. Ikaw ang kusog, matod pa sa awit makalangit nga gi-request diri apan ang pangutana mga kaigsuonan, unsaon pod nato aron mabatonan nato, unsaon nato aron madawat bitaw nato ang kusog nga gikan sa Dios. O sa may mga pamaagi, kung maingon tang unsa ang pamaagi, ang tubag ana mga kaigsuonan dapat gikan gyud sa Biblia. Kay kung pangitaon na to ang tubag mga kaigsuonan gikan sa tao, ay magkadaiya ang tubag sa tao mga kaigsuonan. Pero kung ang Biblia mo'y atong pangutan-on, unsay mga pamaagi aron mabatonan nato ang kusog gikan sa Dios, basahon gyud dayon nato ang Biblia, no? Og mabasa nato diha sa libro sa Isayas. Libro sa Isayas kapitulo 40 31. Ako rang check upon kung insakto ba ha? Isayas. Ikaw ang kusog ka na ko, kalipay o dalampana. Isayas 40 versikulo 31. Abot man ang Apan katong mosalig sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog, manglupad sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, manlakaw og dili maluya. Katud ang tao nga makabaton og kusog, katud ang taong mosalig. Unsaon man pod pagkasiguro nga dunay tay pagsalig sa Dios. Ang tao nga dunay pagsalig sa Dios, katong tao nga nasayod sa saad sa Dios, katong tao nga nasayod sa pamaagi sa Dios. Kay di man ta kasalig sa dili man ta kasalig sa usa ka saad o usa ka kana bitawng pulong nga wala nato masayri. abot man. Apan katong mosalig sa Ginoo, buti pasabot mga kaigsuonan nakaila ka sa Ginoo. Ang taong nakaila sa Ginoo, ingon ang Biblia, katong mga taong wa na magpakasala. Wala
Apan ang tao nga sige buhat og sala, ingon ang Biblia, wala pag yun na makailas Ginoo. Asa gyud nabasa Pastor Gideon? Naas Biblia. Pero para gyud ay inyohang para gyud inyohang makit-an mga kaigsuonan kay pertigong pagdaghan ng bersikulo des Biblia. Pila guna ka libro ang Biblia mga kaigsuonan, Genesis hangtod Revelation. Unya every book sa Biblia daghan kaayo og mga kapitulo. Unya asa man mabasa? Sige, atong pangitaon. Naanas Juan, kana bitang muingon nga nakaila sa Ginoo o niya sige ra og buhat og sala. Ingon ang Biblia, wa na kaila Ginoo oy. Ang langit gugma mo para sa tanan. Akong pangitaon mga kaigsonan kung basta kay naanas Juan ako nabasa. Ako sang pangitaon dire mga igsoon. Ingon din kung may moingon nakaila ako sa Dios apan wala magtuman sa iyang gisugo, bakakon ka ng tawhana ug wala kaniya ang kamatuoran. Unsa may gisugo, unsa may sugo sa Ginoo. Mga igsuon ko sa Ginoo. Unya daghan pa gyud nga mga bersikulo nga naghisgot tanawon nato ha. Unang Juan kapitulo 2 bersikulo 4 ang akong gibasa kaganina. Amo adto pagyud ko sa lain nga mga kapitulo sa Unang Juan. Kapitulo 3 bersikulo 1. Kuha inyong Biblia para kamo gi mo basa. Palandungan ninyo unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo nga tungod niini giisip kita mga anak sa Dios ug mao gayud kana kita. Ang hinungdan nganong wala makaila kanato ang kalibutan mao nga wala kini makaila sa Dios. O diretso ko sa bersikulo 6 ha. Nindot kay gyud na kung ato nang i-series. Pero diretso ra ko sa bersikulo 6. Alang sa dunay walay Biblia, pwede ra gid mo mag-download og Biblia mga kaigsuonan kos Ginoo para sa inyo nga pakig-uban diri sa atong nga programa, inyo pong mabasa ang mga pulog mensahe nga ako ang gi-share kaninyo. Sa Unang Juan kapitulo 3 bersikulo 6, nagiingon din busa ang tanan nga naa kang Kristo dili na magpakasala. Apan ang magpadayon sa pagpakasala wala pa makakita o makaila kaniya. Ang tao nga nakaila sa Dios, mao man to sila nga mosalig sa Ginoo. Kay dili beta kasalig sa mga taong bisan gani sa tao nga wa ta kaila. Di ta mosalig. Kinahanglan makaila gyud ta para maumol og mahimugso kanang pulong pagsalig aron naatay kusog. Kay mao man ay pamaagi nga gipakita sa Dios sa Biblia aron makabaton tag kusog. Kusog sa pagpangalagad, kusog sa pagdaig, kusog aron makapasidungog, makapasalamat ta sa Dios. Kay ikaw ug ako giumol ta, gipakataw ta sa Dios kalibutan aron moalagad sa Ginoo. Dili aron magtagbaw sa mga butang nga ang tinuod wa man puy butang nga makatagbaw sa tao. Abot man ang problema. Daghan kayo mga tao, mga kigsuonan nga moingon. Siguro usagan ni ta kaniadto nga moingon. Yes, moingon ta nga og makaangkon ta na butanga, kana bitaw na ay mga butang ato gipangandoy mga kaigsuonan. Unya moingon dayon ta nga og maangkon kon butanga, okay na gyud ko. Murag okay na gyud. Pero og naa na bitaw na mangita na pug laing butang. Deres kalibutan mga igsoon, di gyud ta matagbaw. Way butang nga makatag sa tao. Ang makatagbaw sa tao mao lamang ang presensya sa Ginoo. Sumala sa gisugid ni David diha sa Salmo kapitulo 16 bersikulo 11. Gitudluan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Ang imong presensya naghatag na kog kalipay og nagdalag tumang katagbawan. Okay no, padayon ta. Ako sa ning tagaan og pagtagad ang giawit dire, gi-request dire nga labod katong lahutay ako ratong kantahon og unsa ganitong usa.
nga awit makalangit mga kaigsuonan. Ako sa nga tan-awon diri ang labod para ako ang mataga og pagtaga diri sa ato ang panag-uban. Awit makalangit labod. Mayong gabi ni Alvin Torion Avillanosa. Good evening, Pastor Gideon Candelario, watching you here in Evangelical Theological College of the Philippines. Pastor, patabang kog prinimo, Pastor, na magkauli na sila, mama ug papa, nga dili malahos og bulag kay sakit kaayo para nako. Usan na sa gitrin ka ana, Brad Alvin. Mao ni timan pag musulod ka sa pagtuon sa pagpamalandong sa pulong sa Dios sa tibok Biblia, doon na ginay pagsulay. Doon na ginay pagsulay. Kay nganong naa kay pagsulay, aron damor nimong magamit ang imong makatunan. Naa naman kay nakatunan, naa na kay nahibaw-an nga mga pulong sa Dios. Dili man nato na magamit kung wala tay mga pagsulay. Milagroso o gamhanan. Nganong kinahanglan ta nga makasinatig pagsulay? Para ang atong mga nakatunan mabaid nato kanunay. Una kung naay mga pagsulay dili ka dapat mabalaka, makuyawan. Kay unsay gani rason nganong sulayan ta? Sumala sa gisulti ni Apostol Santiago diha sa ihang libro Santiago kapitulo 1. Bulahan kamo nga nakasinati sa tanang matang ng mga pagsulay. Bulahan! Ang tao di ay nga makasinati sa tanang matang nga mga pagsulay, mahimong bulahan. Tanawa ra gud ang giingon ni Ginoong Hesus diha sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 11 hangtod sa 12. Makasinati gani tag pagdaog-daog, pagbutang-butang, pagbaybiyay. Apan unsay tambag ni Jesus sa 12? Ay paglipay mo oy. Paglipay mo kay na mo'y ganti. Sige, ayaw ka bala ka ana, Brad Alvin. Kuan gyud na siya. Usa na siya ka mga pamaagi aron mas matrin ka pag-ayo sa pagdumala diha sa mga tao sa Ginoo. Mayong gabi ni Pastor G-Boy Oriel. Mayong gabi Pastor. Mayong gabi Pastor. Kumusta mo diha sa Cebu City? Ang Dios magauban, magpanalangin kaninyo diha. Si Gregorio Kiring, maayong gabi Pastor. Maayong gabi ni Leachin Tahan Langit. Maayong gabi Pastor Gideon Candelario, dalaygon ang Dios. Salamat sa pulong sa Dios. Sa pulong mo kinabuhi ko. Salamat sa pulong sa Dios. Bless kaayo ko, daghan kaayong natun-an. Amen. Sa tanang saad sa Ginoo. Akong gidasig ang matag-usa nga ato ning i-share mga kaigsuonan ang ato nga programa para dili ka ikaw ray makadungog kun dili ang imo pong pamilya. Mayong gabi ni Michelle Romero. Mayong gabi Pastor from Toriel. God bless po. Sige, mayong gabi kaninyong tanan. Salamat kay ni Sister Gingging Simpron, bisan kon busy, wala niya ihikaw ang iyang panahon, iyag yung i-share ang atong programa ngadto sa iyang mga kailag higala. Mayong gabi ni John Ray Amariel. Maayong gabi Pastor og Dante de la Torre. Maayong gabi Pastor. Maayong gabi Pastor, kan I request song Pastor di ka nagkulang. Gikan ni Brad Alvin. Sa walay katapusan nga nagpamuhat sa among taliwala. Lipay kay ko mga kaigsuonan tungod kay pizza 13 sa Pebrero. Tukuron gyud ang simbahan para sa Ginoo. Ako nang nakontak ang Panday gikan sa Gihulngan na mausan ni estudyante sa una sa first batch mga kaigsuonan sa diha nga nagtudlo ko og basic pastoral. Unya sa diha nga nagdumala ko og FM radio sa una sa Cebu sa Love Radio. Dito mi nagka-connect unya na himugso ang pagtudlo nako og basic pastoral. Nga usa ni siya sa mga estudyante sa una nga karon do na napoy simbahan. Bali duha ka simbahan ang ihang gidumala ug do na poy mga pastor nga ihang giatiman. Og siya ang gipadala sa Ginoo diri aron tukuron ang balay alampuanan. Mayong gabi ini Risa Hogoder. Maayong gabi Pastor Gideon, pwede request me kanta Goodness of God Bisaya.
Sige, salamat kaayo Pastor. God bless you and your family from Selwi 8, Pulumulok, South Cotabato. Akong katahon mga kaigsuonan ang gi-request nga awit makalangit nga Lahutay. Mayong gabi ug mayong pagpaminaw ni Sheila Swerte. Mayong gabi Pastor, watching from Cebu City. Salamat kayo. Asa madapit sa Cebu City. Si Marilyn Orision, good evening Pastor. Ganyan, I'm watching from Andap, Laak, Davao de Oro. Sige, salamat kaayo. Og kuman aning awit makalangit nga di ka nagkulang. Ako ang labod no? Labod. Ako na nga tagaan og pagtagad ang awit nga Lahutay. Unya Lunlun Kalipay. Sige, ako nang kantahon. Kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya, kay may mapa. Angay ka lang mula utay, aron makalabang ka sa pagsulay. Mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Anang kabugat mo tabangan ka, ayaw ragyon pagbiya ka niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya, kay may mapa. Angay ka lang mula hutan, aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinud-anom lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muli ko ka. Buhata ang tanang kabubot niya, kay ang panalangin niya ihatang na.
ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan, kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya, kay may umapa. Angay ka lang mula hutan, aron makalabang ka sa pagsulay. Kun ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimo daygang siya. Ug dili ka kabsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan, kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya, ay may umapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Dalaygon ang Dios sa awit makalangit, lahutay lang. Awit makalangit mga kigsonan, di ka nagkulang, diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ko, tanging ikaw. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Jesus, kahit ako'y nangangamba. Ni Marilo ka Sakdalan, maayong gabi, Pastor. From Bual, Cebu. Salamat kay Sister Marilo. Natay simbahan diha sa Mualbual, diha sa Tumunoy, Mualbual. Ang kadumala si Pastor Adila Fatber sa Mera. Kumusta mo diha? Ang Diyos magpanalangin. Si Elizabeth na Cabello Kasantusan. Mayong gabi, kanimo Pastor from Zamboanga City. Mayong gabi ni Mila Malot Sodaria. Mayong gabi Pastor Gideon, God bless. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-uban. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Happy wansing ni Lorena Traya. Og matod pa, amin. Maayong gabi, Pastor. Si Alex Ganso Oma, Pastor, pinaspasay jud ang chat. Kaigsuonan parting daghana ang nag-atang. Salamat sa kadasig, Pastor. Natakdan sa magwawali. Bitaw, gi-bless jud ka, Pastor. Igamit kining maong programa para pod sa mga lagyo, gid bless. Pastor awit makalangit kanimo lang. Salamat sa Ginoo nga nag-atiman ka natong tanan. Dinihig gipakita o gipasinati sa Dios ang iyang paghigugma, ang iyang pagkamatinud-anon. Diri gipasinati sa Dios sa atong programa ang walay hunong pag-atiman sa Ginoo ug pagtudlo niya kanato. Aron ikaw ug ako mahimong maindandamon sa pag-atubang sa Ginoo. Kay wala nay lain pang angay pangandaman sa kinabuhi nato ang pag-atubang nato sa Ginoo. Kung takos ba ta, angayan ba ta? Kay kung takos tag angayan, pasudlon gyud tas iyang gingharian. Pero kung dili ta mailhan, ingon si Jesus, pahawa mo, wala ko makaila kanini. Pero kinsa man ang mga tao nga dili ilhon ni Jesus, katuro pong mga tao nga sigig sampit o Ginoo, sige ra pong pakasala.
Munang diri sa atong programa mga kikigsunan, gitudlo gigiyahan ta aron mahunong na, maundang na ang pagbuhat og sala. Kasi Jesus mipasidaan nga misugilon ka nato diha sa Mateo City 21, 22, 23. Dili tanang magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kun dili kato lamang tahaw nga nagtuman sa kubuton sa amahan. Ni anang panahon na matud pa ni Hesus, daghan o niya mga tao nga moingon ako, di ba nagwali mi sa imong ngalan? Naghimo mig milagro sa imong ngalan, nagpagawas gamig diyawa sa imong ngalan, nagayog mi sakiton pinaagi sa imong ngalan. Pero unsa itubag ni Jesus, oy pahawa mo, wa ko kailan ninyo mga makasasala. Mao nang diri sa atong programa, ayaw dili nato usikan ang atong pagtuo, dili nato ikumpiyansa atong pagtuo. Kung nagtuo ta, dapat sibo ug subay sa Biblia. Kay ang tao nga nagtuo nga sibo gyud sa Biblia, wa nay bisyo. Inibig mo ako noon pa Awit magalangit, inibig mo ako nooy paman, di ka nagkulang. Awit makalangit, lonlon kalipay, ako raning taga-anog pagtagad. Ang gi-request diri ha, pinaagin ni kisa may composer ani si sige, ako sa nga palungon ning usa kay murag nagsapaw ha. Bye Sandrak, salamat kaayos Ginoo. Nga ikaw kauban niya. Si Gigi Mays, maayong gabi pastor og sa tanang listeners. Panalipdan ka. Si Risa Hogoder means pastor unsay boti pasabot sa akong damgo nga samtang natulog ko, nibangon daw ko og akong gibunalan og kalendar, ako ang panganay Apan may nga anak kay wala pa daw natulog, kag sigig silpon og gisagang sa akong bunso ang kalendar. Nakamata ko unsay boti pasabot. Pastor, salamat sa pagbasa. Ang maghisgot na ng kalendar mga kaigsunan, naghisgot na sa panahon. Dili dapat kitang mga ginikanan bitaw, dili nato dapat usikan ang mga panahon nga gitagaan ta sa Ginoo nga ato silang maatiman. Gipahinumduman ka sa Ginoo sa imong damgo nga sa mensahe sa kalendar naghisgot ng panahon. Ang Dios naghatag og mga mensahe kanimo nga ayaw gyud usiki ang panahon nga gihatag sa Ginoo nga makaatiman pa ka sa imuhang mga anak. Tutuki ang unsa may ilang gikinahanglan. Mao nang nakumpos nang ako ang atong kanta mga kaigsunan, ginikanan. Unya gisagang sa bunso mga kaigsunan, usa sa mga mensahe ni ana nga ang panahon dili bitaw dapat kanang gamiton para pasakitan lang ang imong anak, kundili panahon dapat amumahon o giyahan sila sa pagkaton sa Biblia. Sugo na diha sa Deuteronomio kapitulo 6 versikulo 6 hangtod sa unahan. Pwede ra gyud nga imo nang basahon sa Biblia. Deuteronomio kapitulo 6 sugod og 5:6 hangtod sa 7. Ang Dios magpanalangin. Si Pipito de la Torre, good evening. Pastor, good evening. Salamat kayo. May gabi isad si Felix Dapar Lumod. Pastor, na ako'y damgo sa ako ang damgo. Pastor, gisaniban ko unsay pastor pasabot ana. Ang word pasaniban kana bitang dili nimo makontrol. So dunay mga bantayanan nimo nga emosyon sa imuha nga kanang kaugalingon. Time nga masuko ka, time nga maguol ka. Usas makaanbalan sa kinabuhi sa tao kanang sobras kasuko. Likay gyud ang kanang masuko ka nga dili masubrahan. Kamo na giingon sa Biblia sa Episo nga kung masuko mo, ayaw taon pasalupig adlaw kay resulta man gunas pagdumot. Og ang tao nga magdumot, mga igsuon ko sa Ginoo, dili na makapahimot sa Dios. Muna nga kana bitaw nga the word saniban
naghisgot na nga dili nimo ma-control ang imuhang kaugalingon. Usa na sa mensahe nga dili dapat mahitabo sa imong pagkakristohanon. Nganuman, kay ikaw ug ako gitagaan tag gasa sa Dios nga maong balang espiritu. Ang maong gasa nga maong balang espiritu timan iduna ni sa ibunga. Sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 22-23 nga ang bunga sa balang espiritu ang ikasiyam self-control. Unya aron magamit nimo ang pagkontrol sa imuhang pagbati, that is emotion, kinahanglan imo siyang pahirion. Mo nang dihas Galacia kapitulo 5 bersikulo 16 ingon ang Biblia pinaagi ni Apostol Pablo, apan labaw sa tanan pahariya ang balang espiritu, ayaw tumani ang imong tawhanong kinaiya. Unsa may tawhanong kinaiya? Di ba sa ato ang kinabuhi kasagaran mubo ka itag pasensya. Labi na kung walay tarong kaon sama ni Esau. Kabantay mo ang mga tao nga magkapasmo-pasmo, gamay ra kay nagpasensya. Suko dito. Sige, sa patoy nyo ang mga unsay mga kuan dire, awit ako sa ning ibalik ha. Salamat kayo Felix Dapar Lumod sa imuha nga pangutana. Kung namoy mga pangutana diha ayaw ninyo tago alay ipaabot na diri sa atong programa kay aron ato na matagaan og pagtagaan. Si Alvin Torion Avillanosa, salamat kayo sa tambag pastor. Salamat sa Ginoo. Ayaw kaluya, ayaw kaguol. Ayaw kadlok. Usa na kabahin sa kanang kabahin sa imong training. Kay nagtuon man ka sa Biblia. Dili ni mo na magamit ang imong nakatunan kung walay mga pagsulay. Si Rizal Lord G. Kinkinita, good evening pastor, from Sibunga. Salamat kay si Ginoo no. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi pasawa kay a classmate ay kuno kani koan Russell. Salamat sa Ginoo. Kumusta ang Dios magpanalangin kaninyo diha. Si Erna asa man to dapit. Si Rachel no. Imuhang classmate. Mamusta diha nimo. So kami nagampo nga makapadayon mo sa pagpangalaga diha lig-unon mo sa Ginoo. Ubanan mo sa Ginoo diha. Ang Dios magpanalangin. Salamat kay sa imong pagpatumbaya sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi. Si Irna Mohado, Donairi Carillo, maayong gabi. Si Lorena Traya, maayong gabi pastor. Mutana ko pastor, unsay meaning anang damgo nga patay na siya tapos niingon daw nga uban pero ang nasampit sa babae kay name sa iya uyab. Karon salamat pastor. Magisgot gani og kanang patay nga tao niya kana bitang patay na nga tao niya nagpadamgo. Ang usas mga gikinahanglan ana katong iyahang mga kanang mga saad, iyahang mga tudlo, iyahang mga maymay, mao'y atong gikinahanglan. Kumbaga gigamit sa Ginoo ang atong kaila, atong pamilya para mas mahinumduman nato ang tambag, ang mga mensahe aron magmadaogon, magmalamposon ta na ay mga inaanak nga sitwasyon mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Si Marilo Sakdalan, maayong gabi from Mualbual. Sige, ako na ning nabasa. Sila Swerte, awit sa gugma. Watching from Guadalupe, Cebu City. Awit sa gugma ang request dire. Sa mga bukto niya iampingan kay mahal kanya. Awit sa gugma atong Tagalog pagtaga diri lang sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi ko. Ang mga awit nga atong madunggan diri sa atong programa ilabi na sa taga Kalugtugan og taga diri sa Sardinia ato unya ning madunggan live karong Marso City kay ang motukar sa mga awit makalangit nga atong ihalad sa Ginoo ang music team sa Giholngan. Maunay atong gikursadahan tuig 2018 nga di pa ko kalimot mga kaigsonan nagkursada mi dito 2018 unya nahuman og alas 11 nya kinahanglan ming munlalin mobalhin sa lain na usang mga barangay para magkrusada na sa dito pagkaugma. Dili mi pa biyahion sa barangay kapitan kay anang panahon na daghan pa kay NPA sa una diha
Karon mga kaigsuonan nga nahimugso na ang duha ka simbahan diha sa Plagatasanon proper o diha sa sitio Bantolinaw, naanay mga kinabuhi na usab og nabag-o og nakapangalagan sa Ginoo. Gani diri dapit sa La Libertad nahimamat gyud nako mga kaigsuonan ang mga tagawalhon nga misurrender sa atong gobyerno, misurrender usab sa Ginoo nya karon usa nakamagwawali sa Ginoo. No? Salamat kay sa Ginoo. Og maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Girly Salvia Pigalan. Pwede request kanta Makalangit Pastor gugmang maunongon og dito sa cross. Salamat Pastor, God bless. Okay. Pipito Dilatori, good evening Pastor, request kanta This Is My Desire. Murag maglisod ko og patukar diri og in English nga kanta kay ang ato ang page manggod gimonitor na smita. Unya daghan kay kog mga message gagikan sa mita nga kung magsige ko og violate anang mga copyright bitaw sa in English murag i-mute ta. Sayang masad ang atong account kung ma-mute, no? Muna nga giampingan lagi nako. Si Romilita Bugais matud pa maing gabi Pastor, request request ko Pastor sa aho ang inahan nga na iyahang gibati iyang hawak likod kay Nanay Lita. Salamat. Sakit kuno ihang ilakaw. Ayuhon na sa Ginoo. Og pasalamat tay ang Ginoo. Kay na si Nanay Lita nga giayo na siya sa Ginoo. I declare sa ngalan ni Jesucristo nga ang imuhang nanay giayo na sa Ginoo. Si Maria Presente Glory to God. Si Noel Cadalina, maayong gabi Pastor, og si Mary Joy maayong gabi Pastor. Patabang ko og ampo nga unta dili na si Mama manabako Pastor kay siya Simba aktibo kaayo sa simbahan. Unya hatag tights opering kaso sige gyapon siyang panabo. Sige ra pug panabo mga igsoon. Sige. Usas ako ang gihangyo nimo Mary Joy ikuha na kanang mas maayo pakigsultihan nimo ang pastor kay importante gyud kaayo na nga kanang makalingkawas ang imuhang mama sa bisyo. Kay atong hinumduman kining atong lawas templo na ni og dili na kitay tagiya, gipalit na ni sa Dios. Dili ang tao may nagpalit, dili ang relihiyon ang nagpalit, ang Dios nagpalit niini. Sumala sa gisulti sa Ginoo diha sa sulat ni Apostol Pablo sa unang Korinto kapitulo 6 19 hangtod sa 20. Mao hinungdan nga kining atong lawas ato ni siyang ampingan, ato ni siyang atimanon og dili nato ni daoton. Usas makapadaot manggod sa lawas ang bisyo. Unya gikan gyud sa Old Testament to New Testament, gikan sa Genesis hangtod Revelation, gapisidaan gyud ang Dios nga kining atong lawas dili nato ni dapat hugaw-hugawan. Usas makapahugaw mga kaigsonan atubangan sa Dios mga bisyo nga lisod kay biyaan sa tao, pero kung doon na kay pagsalig sa Ginoo imura nang matalikdan. Si Noel matuta request kanta Pastor Balangpanan. Oras sa itong programa alas 8:09 na sa kagabion. Si Mary Joy matud pa Pastor kanus amo magtukod og simbahan wala kay ko nakadungog Pebrero unsang pitsaha. Amo abot diri si Pastor Alwin nga maogi mo layout sa simbahan kay ako magyutong gipadrawing niya unya ako pong gipadrawing sa iya pong kaila nga may pagka-architect mga igsoon kay daghan man kay na siyang gitukod nga building. Gani ang Pinoy ana namo diri wala pa gyud po mahuman tungod kay nihangyo siya kay doon na siya itulo ka andana nga pakyahonon. Gani gisugda na didto sa Occidental. Naasay gipakyaw nga tulo ka andana unya na po'y gipakyaw gidungan na niya og duha ka andana nga balay. Bali duha ka balay, ang usa ka balay tulo ka andana ug ang usa ka balay duha ka andana. Unya bless kay ko ba nga kanang iyang kontrata pila ka bulan, pila ka adlaw, pila ka semana humanon gyud na. Muna nga salamat po ko sa Ginoo sa kusog nga iyang gihatag sa iyang alagad Pastor Alwin. Karong Pizza 3C
sa Pebrero moabot siya o niya pagka 14 mauna na gyud ang pag-layout kay ako gyung namatikdan nga kung moabot siya ng pitsahay di gyud na siya mo trabaho kay relax yun niya ang iyahang lawas pero pagkaugma grabe magkatrabaho. Si Rins B. Ayuban, good evening pastor og sa imuhang familia. Good evening po sa akong asawa si Gina Ayuban, sa akong anak si Reno Jamaica Ayuban diha sa Cogon 1, Tabok Hindang Lite. Gikan diri sa Diliman, Quezon City. Salamat pastor and God bless you always. Si Nasaria Pagaran, maayong gabi Pastor Gideon uban sa imong familia. Nindot na familia. Og salamat sa Ginoo nga naa ka kanunay sa pagpahinumdum sa pulong sa Ginoo sa mga magtutuo. Dalaygon jud ang Ginoo sa imong mensahe watching from Kanlambong Abakhahan, Sirabul Yunis, Bohol. Request ko kanta pastor kay buti-buti mo Ginoo. Ang atong Dios mga kaigsuonan dalangpanan siya. Makasalig ta sa panahon nga modangop ta kaniya. Tungod kay saad niya nga dili ta niya pakyaso. Dili ta niya balibaran. Importante nagkinabuhi ta sa iyang mga pagtulunan. Si Erna Mohado Donairi, I'm watching from San Jose, Marida Lite. Salamat. Si Vin Galib, maayong gabi Pastor Gideon, salamat nakapaminaw na sad ko sa imuha mensahe sa pulong sa Ginoo. Si Ronski Lopio, maayong gabi, maayong nga pagpaminaw ni Rual Hadraki Caralde, maayong gabi Pastor, salamat makapaminaw na sad ko while na masada. Ang Dios magpanalangin sa imuhang pagpamasada. Salamat sa Dios sa imong pagbisita diri sa ato ang FM station ug sa ato programa. Si Pipito de la Torre, good evening Pastor, good evening nindot sa ambahanon ni Lord og boses gihatag ni Hesus nimo ba. Salamat kay nakapadayon kamo diha katuyuan plan ni Hesus. God bless. Amen. Salamat kaayo gyud sa Ginoo. Ang Dios gyud mo'y naghangnay sa tanan. Kay saan man guna niya magpabilin ratang mapaubsanon, mapailubon, iyatang ubanan og panalanginan og panalipdan. Maayong gabi, maayong pakiguban ni Evelyn Iran Tarukan, maayong gabi og ni Marilyn Orision og ni Vince, maayong gabi po ni Brother Vince. Kaninyong duha ang Dios magpanalangin. This is my desire kanta pastor. Nabay Bisaya, this is my desire, pero murag nakadungog ko anak sa una ha. Ako sa pangitaon. Nawa kong mabatunan hadlang sa imong kiliran, pagkamutan mo Ginoo, dalang parang o Diyos ka sa akong mahal. Ang kalinaw akong mabatunan. Kino maraga sa mga in-English dili gid ko ka hatag ngay ra gyud pasensya. Senior Edgar Sumampong, maayong gabi nato tanan. Si LG Rodriguez Cades, good evening pastor and to all listeners. Si Ate Ars, maayong gabi. Si Marilyn Ration, thank you Lord. Thank you Pastor Gideon. The word of God in this evening. Indot no. Si Felix Ngilan, maayong gabi Pastor ug sa tanang naminaw, God bless sa tanan. Ninita Pahang, bi Pastor ug sa tanan na minaw pulong mo kinabuhi ko. Salamat sa Ginoo nga imong God bless. Si John Ri, maayong gabi. Si Marifi Camerino, shout out ko Pastor sa ako ang pamilya Camerino family, Kaban family, ug maayong gabi kanimo from Nagalaak. Nagalaak. Kumusta naman tong balita dias Naga? Luoy ka ano? Naang kaluoy, kalagot, kasuko. Maog na nga grabe ang balita sa Naga. Si
Rolly Kabahog, maayong gabi diha Pastor Gideon from Liloan, Cebu City. Ang Ginoo magpanalangin ka natong tanan. Amen. No? Salamat sa Ginoo. Ninita Pahang, love you all. Salamat kaayo sa gugma nga gikan sa Ginoo. Panya Mugan Alexander, maayong gabi Pastor, ug sa tanan watching from Hagunoy, Davao del Sur. Maayong gabi ni Ali Jan Mulan og ni GL Lanyuhan Garcis, si Mary Joy Bon Canonigo, maayong gabi ni Darling Kantungan. Maayong gabi Pastor sa inyong tanan, request song Pangalan Mo from Valencia, Bukidnon. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Malin Bayang. Mayong gabi po Pastor. Og sa tanan dalaygon ang Dios ning sayo sa kagabion. God bless everyone. Mayong gabi ni Sister Maria Presente. Og mayong gabi Pastor, og sa tanan nga naminaw Pastor dalaygon ang Dios sa walay. Please pray Pastor sa akong anak nga nagbuntis, medyo late na ang pagbuntis. Kay mao ba? Sige. Ato ning dadon sa mga pagampo nga okay ra gyud ang imong anak, Sister Maria. Awit magkalangit kay buti-buti mo ato taganog pagtagad diri lang sa tunga programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Human anay mga kigsuonan mo adto nanta sa paghisgot sa pulong sa Ginoo diha sa Santiago Kapitulo 2. Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kawa ay magpawalang hanggan. Si Marcos Monteselio, maayong gabi. Si Felix Sangilan, maayong gabi. Na ako'y damgo Pastor, nasaniban ko no. Ako naning ipasabot. Si Recordincelio Iofibio, live na ka sa Shine FM 101.3 Alcantara Pastor. Kumusta mo brother? Pangumusta ko ni Pastor. Ang Diyos magpanalangin, Pastor Junrel. Si Rizal, good evening Pastor Gideon, maayong gabi ninyo diha dai Rizal. Si Maria Hilin Hamil Ngoho, maayong matud pa Pastor unsay kahulugan sa damgo. Gadamgo ko og has, dako iya kong gitan-aw unya, giduol ko niya. Gasigi ko ingon ayaw ko paaka, mawala ko niya gipaak dayon midagan ko. Ang minsay sa imong damgo palayo anang kana bitang dili pure nga mga higala, kanang dili pure nga mga amiga. Gidasig ka nga mo distansya ka sa mga dili tinuod nga mga kaila. Kanang friend, no? Si Lorna Reveliasa, good evening Pastor. Yes, amen. Tan-aw nasad ko og pulong mo kinabuhi ko. Mauni akong kalipay o kadasig Jesus Christ embrace as His amazing love and grace and protection. More blessing to you and your strain and your family. God with us always. Indot kayo na, salamat kayo sa imong minsay Sister Lorna. Si Marilyn Orizion, maayong gabi. Si Marie Cres Momo Limbaga, have a blessed evening Pastor. God bless. Si Herbie Rimes Espinosa, salamat kayo sa inyo nga pag-share sa itong programa. Si Hosea Noel Tudlas, live karon po diri sa Shiny FM. Palihog ko ni Pastor Junrel Kitudlas na kung makabisita mo diri sa Marso City. Marso City. Karong tuiga. Moy ato ang pagpasalamat og pagdaig sa atong buhi nga Dios sa iyang pagkamaayo nga gauban siya sa ato ang buluhaton diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia. Si Rins B. Ayuban, good evening Pastor og sa imuhang family.
Good evening pod sa akong asawa. Ako na ning nabasa no. Sige. Muadto na ta sa pinaka tumoy mga kaigsonan ang niabot o ang nipadalag mga mensahe diri niabot na og 165 ka messages. Adto na ko sa pinaka tumoy para akong mabasa ang mga mensahe nga mo participate sa ato ang kanabitang hisgutan. Ang last diri mga igsoon si Alec Ganso Omak, belated di ay wedding anniversary ninyo pastor og sa ang malabuyok nga bukid lagbaspas sa Bantalungon. Nakaanha na pod naman gud ko sa badyan kanang kaliguan diha. Mao ba? Sige. Si Nanit Pakulanang, maayong gabi pastor, watching here from Kabulakan, Santa Catalina, Negros Oriental. Request kog kanta walay makatugkad. What time pastor? Karon March 7, alas 9 ang sugod gyud sa service. Aniya muhuman og udto. Alas 9 aniya muhuman og udto. Og pagkagabi nay krusada. Salamat kaayo. Mga ganina gapanpan ko sa kanang kaparkingan og sakyanan. Akong gipanpanan kay naamay mga amuanhigod nga mga bisita gid pod gikan sa syudad nga magsakyanan sila. Ang uban gani gikan sa Leyte. Sige, maghisgot ta mga kaigsunan sa mga pulong sa Ginoo nga diha sa Santiago Kapitulo 2. Kuha inyong Biblia mga kaigsunan kay mao magyunay tinuod nga Kristohanon dunay Biblia. Ang taong di kabalong mobasa wa nay problema basta kay kabalo rang maminaw sa Ginoo nga atong hisgutan nga mga pulong mensahe sa atong panagkuban. Ang libro sa Gipadayag Kapitulo 1 bersikulo 3 naghisgot siya nga bulahan ang mobasa, bulahan ang maminaw ug mutuman sa tanang hisulat sa Biblia. Santiago Kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 13. Ang konteksto dinhi mga kaigsonan, angayon pagtagad ang dato ug ang kabos. Angayon pagtagad ang dato ug ang kabos. Mga igsoon, kamo nga nagtuo sa atong halangdong Ginoong Hesukristo, angayan ninyo pagtagad ang mga tao. Pananglit may usa ka dato nga nagsulob og bulawan nga singsing ug mahalon bisti nga mutambong sa inyong pagsimba ug mutambong usab ang usa ka kabos nga nagkagidlay. Kung tagdo ninyo pag-ayo ang mahalong bisti, unya moingon kamo kaniya dali diri ka lingkod sa labing maayong likuranan, apan moingon kamo sa kabos tindog diha og lingkod diri sa akong tiilan. Nakasala kamo sa inyong pagpili mga tao og sa paghukom pinasikad sa daotang katuyuan. Pamati kamo minahal kong mga igsoon. Ang Dios nagpili sa mga kabos ni ining kalibutan na aron mahimong dato sa pagtuo og makapanag-iya sa gingharian nga iyang gisaad sa tanan nga nahigugma kaniya. Apan gipakaulawan ninyo ang mga kabos kinsa ba nga nagdaog-daog kaninyo sa pagdala kaninyo sa mga hukmanan? Dili ba ang mga dato? Sila ang nagpasipala sa dungganang ngalan nga gihatag sa Dios kaninyo. Kung tumano ninyo ang balaod sa gingarian nga naa sa kasulatan nga nag-ingon, higugma ang inyong isikataos sama sa imong kaugalingon, husto ang inyong gibuhat. Apan kung inyong pilion ang inyong tagdon, nakasala kamo ug ang balaod maghukom kaninyo nga malapason. Kaya ang naglapas sa bisan usa lamang kasugo sa balaod nagkalapas sa tanan. Kay siya nga nag-ingon ayaw panapaw, nag-ingon usab ayaw pagpatay. Busa bisan og wala kamo manapaw, nakalapas kamo sa balaod kun kamo mupatay. Pagsulti og pagkinabuhi kamo ingon nga mga tao nga
hukman sa balaod nga naghatag kagawasan. Kaya ang Dios dili maluoy inighukom niya sa tao nga wala maluoy sa uban. Apan ang kaluy-an, apan ang kaluoy mo patigbabaw gayod kay sa pagsilot. Kining maong mensahe mga kaigsunan, dili na to kalimtan nga ang libro sa Santiago gina-address lamang ni tanang katawan sa Dios. Alang sa mga kaigsunan nako nga karon pa nga nakiguban sa itong programa, aron mas masayra nimo nga ang mga mensahe sa Santiago, sa libro sa Santiago para gyud sa katawhan sa Ginoo. Kuhain yung Biblia nga di papel. Ayaw tong Biblia nga naa sa cellphone katong prehaan niya akong gigamit. Kay ang Biblia nga nasa cellphone wala dili nato mabasa ang introduction or gitawag pa si una. Pero ang Biblia mga kaigsunan nga naas di papel, sama aning Biblia mga akong gigunitan na sa introduction. Every book sa Biblia doon na sa introduction. Diha na to makitaan kung para asa ang maong mensahe, kung para kang kinsa ang maong mga pagtulunan. Mauna nga giklaro gyud sa pasiuna introduction sa libro sa Santiago nga kining maong sulat gibuhat, ginasulat o giumol og nahimong Biblia, nahimong libro diha sa Biblia aron mabasa, aron madunggan, aron itudlog isangyaw sa tanang katawhan sa Dios nga nagkatibulaag sa tibuok kalibutan. So bisan kinsa katong tawo nga nagtuo og midawat sa atong Ginoong Hesukristo, katawhan sa Dios. Kung ikaw nga mituo ni Jesus Christ og midawat ni Jesus Christ, ikaw ang gisulatan ini. Ikaw ug ako ug kitang tanan nga nagtuo kaniya. O kining sulata mga kaigsunan para nis mga Kristohanon. Kay ang pulong Kristohanon mga kaigsunan mao man tong mga tao nga nahimong mga magtotoo. Katong mga magtotoo, mga tao to sila nga nagkinabuhi sa buhat ni Hesukristo. Kay dili man gud ta pwedeng mailad. Dili pud ta pwedeng mangilad. Dili nato tugutan nga mangilad ta, labaw nang dili sad nato tugutan nga mailad sa ta. Ang tambag gyud sa Dios aron dili ta mailad, sa ingon tinuod gyud ta nga andam og takos sa pagatubang sa pagbalik ni Ginoong Hesus, kay mobalik man gyud siya. Siguruhon gyud nato nga atong pagtuo, nga atong nakatunan gikan gyud sa balang kasulatan. So diha giklaro mga kaigsunan nga kini maong mensahe para gyud sa mga taong mga magtotoo. Unya ang mga taong magtotoo gitawag sila sa unang panahon mga tinun-an. Pag abot sa libro sa buhat, ang mga tinun-an gitawag usab og mga Kristohanon. Sa unang higayon, ang mga Kristohanon gitawag, ang mga tinun-an gitawag nga mga Kristohanon. Asa gani na mabasa mga kaigsuonan? Naana sa buhat, ako sa ning lilion sa makadyot mga kaigsuonan ha. Buhat. Ako sa ning pangitaon mga kaigsuonan. Buhat kapitulo 11 bersikulo 26. Ang pulong kanang Kristohanon, mga tao ni nga nahimong mga tinun-an. Katong mga tao nga nahimong tinun-an, mao sila nga nasayod sa mga pagtulunan ni Jesus. Ako ra gyung klarohon kining pulong Kristohanon mga kaigsuonan, kay daghanang miangkon karon nga Kristohanon. Pero daghanang gyud murabag kanang mga ahensyas gobyerno. Gani kung atong tan-awon mga kaigsoon sa social media, perting gubuta ang Surigao. Ato sanang dalikyatan ho sa og hisgot mga kaigsuonan, kay ako man gyud ang na-share sa ako ang account Gideon Candelario. Kay naman po'y mga pastor sad nga nagtinguha sad nga sakupon ang Pilipinas.
ang kunon ang mga yuta o kalupaan diri sa Pilipinas. Unya, ang pamaagi mga kaigsunan mo rehistro kas lumad. Lumad ba na? Tupad. Awan di ko kasyur basta kay na ay mga tribo, like tribo, mga tribo mga kaigsunan. Ang lutaw na ang mga kanabitang kusog mga kunay. Naapot sila'y gobyerno, unya murag nabaliktad ba nga ang ato ang gobyerno nahimo ng trabahante nila. Unya nilutaw sad ng NCIP. Naghilalis na sila. Mao ni nga nganong ako ning lakbitan mga kaigsunan kay daghan kaayo nga mga tao nga moangkon nga dunay Ginoo, nga duna po'y pagtuo. Ako sa ning klarohon mga kaigsunan, kinsa ba ang ilhon sa Dios nga tao nga dunay pagtuo? Tanan bang mga tao ilhon o dawaton sa Ginoo? Ikaw day, ikaw dong, naa kay pagtuo. Kay naa ka simbahan. Sila ba nga ang tanang mga tao nga muadtog simbahan? Tanan bang mga tao ilhon sa Dios nga naay pagtuo? Kay nganong kinahanglan man siya nga naay pagtuo? Kay ang tao nga naay pagtuo, mauni sila ang ilhon nga mga magtotoo. Ang taong magtotoo, ilhon na ni Jesus nga iyang mga tinunan. Ang mga kinuod nga tinunan, ilhon na ni Jesus mga kaigsunan o gitawag sa Biblia nga mga Kristiyano. So ato ni siyang pisa-pisaon usa. Unsa may mga pamaagi aron sigurado gyud ta nga nagtuo ta ni Jesus. Aron angayan ka nga tawgong magtotoo. Kay dili biya tanang mga tao sa simbahan nga moangkong Kristohanon pug ko ilhon sa Dios nga magtotoo or nagtuo. Mga igsoon, ang tinuod nga tao nga nagtuo ni Jesus, nagbuhat sa mga buhat ni Jesus. Ili na to nagalimdan ha. Juan Kapitulo 14 versikulo 12. Si Jesus miingon, ang tinuod mo ni, ang nagtuo ka nako, magbuhat sa akong mga buhat. Og magbuhat pa, labaw pa nini. O sa may buhat ni Jesus, nagsangyaw sa mga pulong sa Ginoo. Nagsangyaw sa paghari sa Dios. Nangampo. Nagdasig. Walay hunong nga pagsangyaw sa mayong balita. Mao bitaw nang ang tao nga nagtuo tudloan gyud nas pulong sa Ginoo. Kay siya nga gitudloan mutudlo po nas uban. Pero tanan bang nagtuo, nagpatudlo? Ana pa man ganay tao nga nagtuo kuno, tudloan pa noon ang Ginoo. Ang tao nga nagtuo, siya nahimong magtotoo. Ang taong magtotoo, sigurado dapat gyud nga mahimo siyang tinun-an. Nya diha para sa pagkatinun-an unsaon pod pag ila o giunsa pod pagpakita sa Dios sa mga taong tinuod nga mga tinun-an. Diha sa Juan Kapitulo 8:31, si Jesus miingon sa tanang nanoo, kung buhaton ninyo ang akong mga pagtulon-an, tinuod nga kamo akong mga tinunan. So diha pa lang sa mga kanabitang mga mensahe ni Jesus, diha giklaro nga dunay duha ka klaseng tinunan. Ang fake nga tinunan ug true nga tinunan. Ang fake nga tinunan katuntong mga tao nga nagtuo kuno Ginoo pero way kalibutan sa mga pagtulunan. Mao nang diri sa atong programa, ikaw ug ako gidasig ta kanunay nga ato gyung tipigan og katunan ang mga pagtulunan ni Jesus, kay ang tinuod gyud perting daghan ang mga taong nagtuo Ginoo ay kalibutan. Unsay mga pagtulon ni Jesus? Mangutan ako, ikaw nga naminaw karon,
Nasayod ba ka unsay pagtulunan ni Jesus? Kung wala ka masayod, unsaon nimo pagkasiguro nagtuo ka Ginoo? Unsaon nimo pagkasiguro nga tinun-an ka ni Jesus? Kay hinumduman na to ang tinuod nga Kristohanon, mga tao sila nga nahimong tinun-an. Mao ni akong gibasa sa Buhat Kapitulo 11, 26. Sa dihang nakit-an niya si Saulo, gidala niya si Jesus sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig silang duha nakig-uban sa mga magtotoo. Diha sa simbahan o gitudluan nila ang daghang katawan og sa unang higayon ang mga tinun-an gitawag nga mga Kristohanon dito sa Antioquia. Kristohanon, tinun-an, magtotoo, mituo. Naghana rong mga tao nga mintuo, wa gani kalibutan sa mga pagtulunan ni Jesus. Muna miingon sa Santiago, kaning Kapitulo 2 mga kigsunan, sa unahan ana, naay giingon ni Santiago nga oy, na kay pagtuo, wa ka magbuhat, patay na. Onya, kung imo pag yung tan-awon mga kaigsunan, sa libro diha sa New Testament, kung naa kay pagtuo, wa ka mobuhat, mura ra kuno kag kanang tao nga nanamin ba? Nakakita kas imong hitsura sa dihang nanamin ka. Pero inigpahawa na nimo sa amin, limot na pud ka. Mao na nga siguruhon na to nga Kristohanon gyud ta. Ang tinuod nga Kristohanon gikan na sa ang mga tinun-an. Dayong mga magtotoo og ang taong mituo. Dili ka pwedeng mo graduate og college samtang wa ka kahuman ni kasod og secondary. Wa ka kahumag high school. Dili pwede nga pag-graduate pa lang grade 6 ni abot na yung kag college. Gikan sa kinder, grade 1, napagani nursery no, pero nagdaghana na rong tuig nga makagasto ang ginikanan. Gikan sa nursery, napay kinder 1, kinder 2, isa pa mo grade 1, grade 2, grade 3, unya na napod. Pag grade 6, grade 7, anay grade 7, grade 8, hangtod na grade, may K to 12, 11 og 12, isa pa mo college. Ano inig, grabe no, inig apply trabaho. Pero tinagahan requirements. Unya, inig sweldo mga kaigsunan. Na, ambot lang. Kulang sa abangan, pelitihan. Ano yan? Napay pundong utang. Pero pa ita. Muna nga, nanginahanglan gyud tag Dios. Kay kung wa tay Dios mga kaigsoon, haskang lisura ang kinabuhi. Ngano man, wa pay tarong income, napay bisyo mangayo. Tinod man na. Mao na nga ang pagpuyo, ang mga anak maatrag minyo. Kaya nga naman, maglisod pagpa-eskwela. Kung dili gusto ang Dios nga inana gyapon ang atong kahimtang. Gusto sa Dios nga makasinati ta sa iyang mga saad. Mao nang kinahanglan nga mudawat ta ni Jesus, mutuo ta ni Jesus. Ug kinahanglan mahimo tang tinun-an. Dayong isa pa ta mahimong tinuod nga Kristohanon. Muna nga ang tinuod nga Kristohanon mga kigsunan, nausab gyud na siya. Dunay nangutana unsay kalahian sa born again o unsay kalahian sa Kristohanon. Kung imo na sang tan-awon mga kigsunan, ang gipadayag sa Biblia, di ka pwedeng mahimong born again samtang di ka Kristohanon. Dili sad ka mahimong Kristohanon kung di ka born again. Ang tinuod nga Kristohanon
nagkinabuhi na nga sama kang Kristo. Pero gilawgaw na siya. Daghang mga tao nga nagpaka-Christian, nagpaka-born again, pero bisyoso ra. Mao na nga ikaw ug ako kana bitang gitudluan, gisuginlan, ang say tawag ana kanang kung sa ato apa giprangkahan tas bala ang kasulatan, dili ta kailad sa tong kaugalingon, labaw na nga dili ta kailad sa Dios. Kining sulat sa libro sa Santiago para nis mga Kristohano. Ang Kristohanon mga kaigsuonan, diha gipakita nga dunay duha ka klaseng kahimtang. Dunay dato, duna poy kabos. Sa laing pinulungan, pobre. Ikaw ug ako nga naay simbahan, naay tigumanan, dapat mo dili ta mupili og tao nga nagsimbas Ginoo diha sa simbahan. Kay matag higayon nga mosimba tas Ginoo naa man ay paghimamatay. Unya paglamanuhay, pagpangumustahay. Gani sa mga Hudyo, sa ako nang giingon dinhi nga ang ilang nabatasan dili lang lamano. Muhag pag yun na sila, unya mukis pag yun na sila. Pero diri sa Pilipinas dili nato na pwede mabatasan. Pero sa uban nga mga lugar sa Pilipinas, labi na sa mga class nga mga lugar, sa mga dato, kung suod kainan nila, kabantay mo, siguro alang sa mga kaigsunan nato nga nakaadtog mga syudad, nga nakahimamat pog mga dato nga mga tao, makakita og makasaksi gid ta nga kana bitang muhimamat sila, kanang welcome sila mga friend nila. Kuha na sila, dili lang kay lamano. Mukis na sila sa aping, kanang kumbaga dili pod ang simod mo ipabudlot dahil imukis sa aping. Dili sad na. Kanang isig ka aping lang, ilang ibangga ba? Magbangga lang po ng ilang aping ya. Ang uban patingogon pagani. Pero natong dili kanang wala nato na batasan, marag dili na pwede. Dili kay mura, di gyud na pwede. Maguba ang una-una. Kaya nga naman, wala man mabatasan. Ang nabatasan nato lamano. Pero alang gani sa mga wa pa kaayo makakaton sa kinabuhing Kristohanon, makalitan na sila kung lamanuhon. Labi na kanang bitang paghimamatay uban ang gakos, pero dili kanang lalaki to babae. Paghimamatay uban ang kakos sa lalaki o lalaki. Pero alang sa mga daot po gunaon na maingon, kisan boy bayot to gana nilang duha. Pero natong mga Kristohanon mga kaigsuonan, gikinahanglan na siya paghimamatay, pagpangumustahay, paglinig-unay, pagdinasigay, pag-inampuay, pagtinabangay. Diha sa simbahan mga kaigsuonan naagyod ang pagtinagdanay. Kay dili maayo nga kita Kristohanon di ta kantigong mutagad. Nganong kinahanglan man natong tagdon ang atong isig ka Kristohanon? Hinumduman nato nga kung ato nang gibuhat sa atong isig ka Kristohanon, gibuhat nato na ni Jesus Christ. Damor natong gitagad ang atong isig ka magtotoo. Damor nato ning gibuhat diha sa Ginoo. Mateo 25 sugod og 31, bisag unsay gibuhat nato sa ubos nga mga igsuon ni Jesus Christ. Kinsa man ang mga igsuon ni Jesus Christ? Katong mituog midawat ni Jesus. Mao nay giila ni Jesus nga maayong igsuon. So kung unsa may atong buhaton sa iyang mga igsuon, sa ato ang mga kaigsuonan diha sa pagtuo, ato nang gibuhat ni Jesus Christ. Unya gipakita diha sa libro sa Santiago, dunay duha ka klaseng kahimtang. Dunay dato, dunay kabos. Dapat kung mutagad ta sa atong isig ka tawo diha sa simbahan, dapat patas. Dapat kung gitagad nato ang dato, gitagad po nato ang kabos.
Kay kung dili nato na buhaton, mas gitagad nato ang mga taong dato. Unya ato nang giingnan ang mga kabus. Unya lang kadiha. Unya na lang kamong pungko kung wala na ning tawhana. Ato sa ning papungkuon, ikaw tindog lang usa. Kining maong bersikulo mga kigsunan dili gyud nako ni malimtan sa akong pagdumalag simbahan. Usa kay gayon, dunay listener nako sa akong programa nga gikan sa Pamplona. Trabahanti siya kanang construction worker siya. Katrabaho siya og kanang construction. Unya nakadungog siya sa ako ang programa sa Love Radio 97.9 og iya kong gipangita og nagkailhanay mi di siya taon kabalong mubasa kay grade 1 ra siya. Di gyud sa kailag litra. Nya memoryado ra ton iyahang ngan, pero di gyud sa kailag, di gyud sa kabalong mubasa. Nya nihangyo siya nako nga kanang magpatudlog basa. Ako siyang gitagaan og oras. Usa ka oras sa buntag sayo sa matag Domingo. Hangtod nakabalo siya mubasa. Unya usa ka higayon, ang simbahan nga akong gidala gibisitaan og usa ka dato nga nahimo pong magtotoo kay ako po'y gigamit ato sa Ginoo nga ako siyang mabautismuhan. Pag umangkon siya sa kanang tagiya sa IPI, kanang bitong tigama og ipikasen. Ilahang company na sa Mabulo. IPI. Unya kasagaran anak nila mga Kristohano na. Dato guys sila. Putin dato Kanang bibisita ko sa ilahang Pinoyanan, di ko kasod kung di ko moagi gwardya. Di pud ko kasod kung wa ko ibiling lisensya. Niya sa layo pa lang ang ilang pultahan, layo pa lang sa gate, makita na kanila. Gatuyok ang CCTV. Niya grabe. Pero sa dihang ni bisita sila sa simbahan nga akong gidala. Katong akong igsuon nga akong gitudluan, dito gyud nako gipalingkod sa tubangan. Iya gitong lingkuranan. Siyempre, wa nako kalimti kining maong bersikulo. Likayan gyud nato kana bitang pagpilig tao. Nga atong mga igsuon diha sa simbahan sa Ginoo. Pero sa pagtagad og tao nga dili nato kaila diha sa pagtuo, uy magbantay ta. Magbantay ta. Klarohon ra gyud nato ni mga kaigsunan kay base og imo ning buhaton sa tanang mga tao. Nga kani murag kuan maning tawhana kanang murag makaluluoy kay ni inya ingon biya ang Biblia nga ipaangay ang pagtagad. Makaluluoy o dili makaluluoy pag di gani nimo kaila, ayaw kumpiyansa. Ayaw kumpiyansa. Kay basig mailad ka. Dautan pa lamang niya. Mao na nga sa ako nang gikaingon kaning maumensahe, buhaton lamang nato ni diha sa simbahan. Kay para ni or buhaton nato ni diha sa simbahan sa imong Pinoyanan ngadto lang sa mga taong isig nato ka Kristohanon. Ako ra gyud ning giklaro mga kaigsunan kay basig ato ning buhaton, inyo ning buhaton ngadto sa mga taong dili ninyo kaila. Dautan pa lamang niya na. Unya unsay giingon sa Biblia, ang mga taong dautan makaguba sa maayong pamatasan. But ipasabot, ilikay nato atong kaugalingon sa mga taong dautan. Mauni nga kining maong mensahe, dili ni siya pwedeng ma-apply sa tanang mga tao nga dili nato kaila. Ma-apply lamang nato ni sa mga taong naa sa simbahan nga ato ng mga kaila. Or bisag og naas atong Pinoyanan basta kay nakaila ta nga kana nag-alaga nag Dios.
Kana mingtuon nag Dios, kana nagsimba nag Dios. Unsa may iyang kahimtang ayaw tanawa. Madato manag makabos ayaw na tanawa. Ang importante anak sa Ginoo, Kristohanon siya, katawhan sa Dios. Kay kung ato ang pilion ang pagtagad, tagdo nato tong mga tao nga nindot kaayo og mga pamarog, niya di ay igsuon nato nga makaluluoy kaayo, nya wala nato tagda, kasalata. Lamang ako gining giklaro ha, ang pagtagad dapat buhaton lamang nato ni sa atong isig ka magtotoo. Bisag dili isig ka magtotoo, basta kay kailan na ka. Basta kay kailan na nimo ba? Karo mahimo kang panalangin para madasig sila. Muna nga diha giklaro mga kaigsonan nga ang mga tinuod nga Kristohanon, kitang mga Kristohanon pauswagon. Una, nga mga gipakita dinhi mga kaigsonan nga pauswagon gyud ang mga Kristohanon, tan-awa dinhi. Diha sa Singko, pamati kamo minahal kong mga igsoon. Santiago Kapitulo 2 versikulo 5. Pamati kamo minahal kong mga igsoon, ang Dios nagpili sa mga kabos ni ining kalibutana aron mahimong dato sa pagtuo ug aron makapanag-iya sa gingarian nga iyang gisaad sa tanan nga nahigugma kaniya. Ang kabos gipili sa Ginoo para mahimong dato sa pagtuo. Niya kapila na gyud nako ni gi-share diri sa atong programa. Ang taong tinuod nga dato sa pagtuo, tao nga hingpit nga misunod ni Hesukristo. Paghingpit ang atong pagsunod sa pamaagi sa Dios, sa mga pagtulunan ni Jesus Christ, kung ato yung sundon sa hingpit ang iyang pamaagi, sultihan ti ka ang gisaad sa Biblia, dili ka magpabiling kabos. Ang tao nga kabos gikaloy-an sa Dios para mahimong dato sa pagtuo. Unsa may resulta kung ang tao motuo ni Jesus? Diba? Ang tao nga mituo ni Jesus makasinati og kinabuhing madagayaon. Munang ang tinuod nga tao nga mingsunod sa hingpit sa pamaagi sa Ginoo, iblas gyud na sa Ginoo. Kay si Hesukristo wala mo anhi aron kita silutan. Si Hesukristo wala mo anhi aron kita magkalisod sa tanan. Hinuon, mianhi siya aron kita makabaton og kinabuhing madagayaon. Kapitulo 10 versikulo 10 sa libro sa Juan. Ang kawatan mianhi aron pagpangawat, pagpatay, paglaglat. Apan ako mianhi, ingon si Jesus. Apan ako mianhi aron kamo makabaton og kinabuhing madagayaon. Ang pulong madagayaon dili lang sa usa ka bahin sa atong pagkatao, kundi sa tibuok nato nga pagkatao, sa kalag, sa espiritu ug sa atong lawas. Tagbuon sa Dios ang tanan nga gikinahanglan sa atong pagkatao. Lamang mahitabo lamang ni kung hingpit natong ikinabuhi ang pamaagi sa Dios. Mao na nga ingon siya dinhi nga, pamati kamo mang aminahal kong igsuon, ang Dios nagpili sa mga kabos ni ining kalibutan na aron mahimong dato sa pagtuo ug aron makapanag-iya sa gingarian nga iyang gisaad sa tanan nga nahigugma kaniya. So dili lang panalanginan sa mga butang sa kalibutan, kundi panalanginan usab sa mga espirituhanong butang. Muna nga ang tambag dinhi mga kaigsuonan, angayo nato pagtagad ang tanang tao
nga nagtuos Ginoo. Unsa man ang iyang sitwasyon, kabus man siya, dato man siya, importante nga angayon nato pagtagad ang tanang tao. Lamang dili nato kalimtan ang naagian nato nga mga mensahe diha sa Biblia. Sa unang Korinto kapitulo 5:11. Kay dili biya tanang taong Kristohanon tarong. Duna biyay duha ka klaseng Kristohanon. Timan niya, dunay duha ka klaseng Kristohanon. Ang usa maalamon, ang usa buang-buang. Gitawag sa Biblia danghag. Ang mga Kristohanon danghag mao sila mga tao nga mingtuong Kristohanon apan sige pakasala. Unsa may gitambag sa Biblia, timan niya kay kining mao minsay para ni natong mga Kristohanon. Unsa may tambag sa Biblia sa mga tao nato nga makakita tas mga Kristohanon nga nagsige ra gyapon patuyang. Sa giingon din unang Korinto 5 bersikulo 11. Ang buot kong ipasabot mao nga dili kamo makighugoy-hugoy sa usa ka tawo nga nag-angkon nga siya Kristohanon, apan makihilewason o hakog o nagsimbag mga Dios-Dios o tigbotang-butang o palahubog o kawatan, likay bisan ang pagpakiksalo sa mga tao. Mao na nga ilayo nato atong kaugalingon sa mga taong moingong Kristohanon apan kalibutanon. Muhatag na kog panahon sa pagtumbaya sa inyohang mensahe diri sa ato nga programa. Siguro dunay mga mensahe diri nga naay mga pangutana. Ako sa nga tagaan og pagtagad. Unya na man toy awit no. Sangalan mo, pangalan mo. Okay, ako sa tagaan og pagtagad. Tawagin ang pangalan ng ating Diyos. Siya ang ating kapayapaan. Si Supali, maayong gabi Pastor from Kibaghot, Lagindingan, Misamis Oriental. Si Philly Impis, maayong gabi Pastor, maayong gabi isad. Si Gina Kamahalan, salamat kayo sa pag-share. Si Pastor Eliser Godines, tinuod yun na Pastor, ang dato ra imong pilion, makasala ka na. Si Gina Kamahalan, okay, salamat kaayo. Biso-biso Pastor. Biso-biso. Salamat kaayo ni Norim Ilaw Ganyolon. Si Pastor Carmen Mahilong Bantigi, maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo nakaabot pa ko sa live kay gikan mi nag Bible studies, Bible reading. Pastor, ikaw na ari niya mo diri sa ato ang Thanksgiving kay atong last December giari man gyud mo. Giari man gyud ko ninyo. Lipay kay ko. Apos kay lipay kay ko kanang makakita ko ninyo. Kay mao nay akong kalipay diha sa Ginoo. Si Jervy Rimas, salamat kaayo sa inyong pagtumbaya. Natoy nag-message rin na ipangutana ako tong pangitaan kung unsa to iyang pangutana. Si Randy Putin Senior, maayong gabi Pastor, God bless. Watching from Buhay, General Santos City. Si Juliet Valenzuela, good evening Pastor. Tinuod na duha ka klaseng Kristohanon, malamon og danghag. Si Mila Baldado, GC. Maayong gabi Pastor, watching from Manhuyod, Saksak, Negros Oriental. Si Virgie Palma, maayong gabi Pastor. Si Rose Bisin, maayong gabi Pastor. Salamat sa Word of God this evening. Oras sa itong programa, alas 9 na sa kagabion. Ako nagtuo mga kaigsuonan nga klaro og tin-aw kayo ang mga pulog mga minsay sa Ginoo nga nagpasidaan og nagtudlo kanato sa pagkinabuhi diha sa
atong pag-alagad kaniya. Labi na gyud sa mga panahon nga makahimamata og ising natog ka magtotoo. Sunod na itong hisgutan mga kaigsuonan, kining pagtuog ang mga buhat. Dinhi ato ning takatunan pag-ayo, kay daghan ba kay mga tao nga moingon nagtuo, pero walay panahon sa Ginoo. Si Nars Buyan, Pastor Gideon, kung ato na sila likayan, kay basin man kaha sa pakigsalo ato likayan, unya kay makigdait man kaha sa tanang tao. Mas malayo na hinuon nato og dili nata makasinggit sa pagmensahe. Nindot imong pangutanan, no, Sister Nars? Kanang Kristohanon nga nasayon nas kamaturan, apan sige ra gyapon binuang, lisod kay na nimong tambagan. Kawang lamang ang imong panahon ug imo na silang walihan. Maunay tinuod. Ang imuhaan ng mabuhat, may pay mulayo ka ug makigsulti kas Ginoo ug iampo sila. Kaysa imo silang walihan nga nasayon nas bala ang kasulatan, insultohon ra ka. Kanang pulong pakigdait, yes, mahimo na sa epektibo sa mga taong dili magtotoo. Pero mga tao na nasayod nas kamatuoran, imo na silang walihan. Na, walihan kanila, di batihon pa ka. Salamat guys ninyo tingong pangutan. I hope nasabtan nimo unsay mensahe nga imo nadunggan. Si Ate Ars ang uban pastor lahi ra ang pagtagad sa kabus og dato. Amo na nga nakit-an gyud nas Ginoo gigamit si Apostol Santiago sa pag tambag o pagtudlo na tong tanan. Si Kimberly Inobio Larissa, maayong gabi pastor, watching from Toril, Davao City. God bless sa imong umaabutay nga anniversary. Salamat sa Ginoo sa pag-atiman o pagtagbo. Silya Tabanaw, tinuod gyud na pastor, kinahanglan nga mga Kristohanon walay gipili. Muanha mi pastor, amo nagiampo nga makaanha mi karong Marso. Salamat ti Pastor Carmen. Sige, salamat kayo. Nangandam gyud ko diri mga kaigsuonan. Anya ako nagtuo nga ang Dios nagtabang ug naguban ug nagtagbo sa atong pagpangandam. Kay challenge kay ni. Grabe ka challenge mga kaigsuonan, kay first time ni akong pagdumala og buluhaton nga nagdungan ba. Unya nagdungan nga may tag walay gastuhanan. Nagdungan. Kay pag tukod og simbahan mga kaigsuonan, dili basta-basta. Kay sa pedidos pa lang mga kaigsuonan sa mga materyales para mahuman ang simbahan, niabot og 220,000. Ku Lord, salamat kaayo nga naa po'y challenge sa akong pagpangalaga. Unya dungan pagyud sa atong anniversary. Salamat sa Ginoo nga ang ako ang gibuhi po diri kauban sa akong asawa ay dagko na. Salamat sa Ginoo, no? Dagko na. Igo na nato ning kana bitawng salusaluhan. Unya gidasig pagyugos Ginoo nga magkrusada ta. Ania nanay mga musician, doon nanay mga worship team nga magdumala anang buluhatuna mga igsoon ko sige na ato na silang mahimamat karong Marso City. Marso 6 gani murag na sila. Si Ili Rose Di Patilla, maayong gabi Pastor Wansing diri sa Las Navas Prosperidad Agusan del Sur, Di Patilla og Ostos family dili Ostos family masiguro ni akong mabasa gid sige. Salamat kayo sa inyong pag-uban. Si Rachel Matupa, thank you Lord. Thank you Pastor. Klaro gyud kaayo ang imong mga pagpasabot. God bless. Si DC Morris, hi Pastor from General Trias, Cavite. Kumusta mo diha? Si Marcos Matupa, mayong gabi Pastor Gideon. God bless kanunay sa imohang kabuhi. Kuani Hilunggo. Mayong gabi Pastor Gideon. God bless kanunay sa imong kabuhi. Ug dalaygon ang Dios sa tanan nga salamat sa pulong sa Ginoo. Watching here in Calatrava, Negros Occidental. Salamat kaayo ni Marcos. Salamat ang Dios magpanalangin nimo Brad Marcos. Si Lucy Cavelio,
Aduhay lungsod, maayong gabi pastor. Unang higayon ako nakakita sa imong live from Kalamansig, Sultan Kudarat. Salamat kaayo Sister Lucy. Ang Dios magpadayon magpanalangin nimo i-declare in Jesus name. Si Sheila Swarty, salamat sa pulong sa Ginoo pastor. Imuhang gimensahe karon. Si Virgie Palma, maayong gabi. Si Virgie matod pa, good evening pastor, watching from Cagayan de Oro. Pulong kaluwasan, matod pa pastor, usay pasabot sa bautismo sa Holy Spirit. Usa ko pod na nagwali sa Word of God. Wala ko kasabot ana pastor kay wala baya ko ka eskwela. Usay buot ipasabot anang bautismo sa Holy Spirit. Ang bautismo sa Holy Spirit kini gipakita diha sa libro sa Buhat. Kapitulo 2 sa Dion Pentecost. Unya hinumduman nato nga before na nahitabo, duna nay mga gipadayag si Jesus Christ. Nga ang tao nga bautismuhan sa Espiritu Santo o mabautismuhan sa Espiritu Santo, siya nga tao nga gipasaylos Ginoo. Siya nga tao nga angayan og takos nga makasulod sa gingarian sa langit. 1:3 nga to sa 5, dili makasulod ang tao kung dili siya magpakatao pag-usab sa tubig ug sa espiritu. Unya sa Buhat Kapitulo 2 bersikulo 38, kinahanglan ang tagsatagsa kaninyo maghinulsol og magpabunyag og pasayloon ang iyang mga sala og madawat niya ang gasa sa Dios nga maong balang espiritu. Unya sa diha nga nabanhaw si Jesus, nadasig ang mga tinun-an. Ug sa dihang sa ilang kadasig, gusto na silang musugod sa ilang buluhaton sa pagsangyaw sa maayong balita nga atong mabasa diha sa libro sa Buhat Kapitulo 1. Ang tambag ni Jesus Christ before siya gibayaw sa langit, isa ayaw usa mo panglakaw. Hulata usa ninyo ang gisaad sa Dios nga maong balang espiritu. Kaysa dihang mo kunsad ninyo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong saksi. Buhat Kapitulo 1 bersikulo 8. Unya pag-abot sa Kapitulo 2, nagkahiusa ang mga magtutuo nga niabot silag 120 ka mga magtutuo nga nagkahiusa nga nagdaig sa Dios, mikunsad nila ang balang espiritu. O sa dihang mikunsad ang balang espiritu mga tigsunan, nagsulti sila sa nagkalilaing mga sinultihan, apan katong ilahang mga sinultihan nga nagkalilain nga mga pulong, dunay nakapanag-iya ato. Wala sila kasabot, pero dunay nakasabot. Ang bautismo sa balang espiritu, bantayanan kay ni. Kay kung imong tan-awon ang kapanahunan karon, ginauran-uran ni uban. Nga kumbaga ba, giusab nila ang gipakita sa balang kasulatan nga ang tao nga bautismuhan sa balang espiritu o ang taong nabautismuhan sa balang espiritu katukunong natumba o katong nakirig-kirig. Dili man na maoy gipakita sa Biblia. Katong gilihans nimo nga tao o gipandungan nimo nga tao, kung imong tun-an gyud ang mensahe sa Ginoo, deliverance to nga time. Wala to siya mapuno sa balang espiritu. Deliverance to nga sitwasyon. Bitaw nang dunay mga tigumanan, siging taga-Domingo, siging tumba, pero ang kinabuhi daan ra. Ang tinuod nga nabautismuhan or kana bitang nabautismuhan sa balang espiritu sama sa kinabuhi ni Pablo. Nga ang kinabuhi ni Pablo kaniadto, layo kaayo ang iyang kinabuhi sa dihang nakadawat og napuno sa balang espiritu. Mao bitaw na nga ang pagtuon sa Biblia dapat tarungon, dapat ayuhon para ang ato ang pagsabot tarong sad.
Si Mariluna Sigira, bitaw pastor, lisod jud sultian sa pulong sa Ginoo ang tao nga nakahibaw na sa kamatuoran. Ang problema kay wala matuni ang pulong kamatuoran sa pagkinabuhi. Mo na bitaw, tanaw ra gud nang giingon sa panultihon natong mga tao gud diri sa kalibutan. Lisod kay pukawon ang nagmata. Lisod kay pukawon ang nagmata. Si Nars Buyan, salamat kaayo sa atong mentor Pastor Gideon sa maayong tubag, pero akong ginasuod bisan sila magsupak tungod kay wala pa man sila jud masayod kay nganong dili pa man mutuo pulong sa Dios. Natural kitay mo adjust. Kitay mo adjust Sister Nars ha. Kay wa pa man na sila mutuos pulong sa Dios. Kay tao ra daw naghimo pero sigian gihapon nagkonsulti. Natural kitay mo adjust, kitay mo pailob ana. Gawas anang mga magwaliwali na diha o niya magbisyo ra. Palayo ta ana. Si Kimberly Inubio Larissa, pastor, kay salang ba jud daw buhaton ang water baptism? Depende. Ako ipasabot. Nganong depende? Naamanggoy mga tao nga nabotismuhan nga wa pa di kasabot. Naapoy mga simbahan nga ang ilahang paghimo nini membership dili sugo sa Dios. Ang sugo ni Jesus nganong bautismuhan ang tao or nganong kinahanglan tang mabautismuhan para mahimo tang tinun-an, dili aron mahimo tang membro sa simbahan diin tagibutang. Mateo kapitulo 28 sugod 19 hangtod sa 20. Unsay giingon? Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Og himua ang tanang katawhan nga akong mga tinun-an. Bunyagi sila sa ngalan sa Man sa Anak sa Espiritu Santo. Og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo og hinumdumi ako mag-uban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Unsay mensahe? Himuong tinun-an ni Jesus Christ. Pero unsay gibuhat sa uban? Bisag ang tao gibautismuhan sa laing simbahan, bautismuhan pa nila kay dili nila dawaton og ilhon nga sakop kung dili nila mabautismuhan. Perting layo ang gitudlos Biblia. Gigamit nila ang sugo sa Ginoo para murag sila'y sakto. Munang magbantay gida. Moingon kung dipindi kay dunay mga tao nga nabautismuhan wa gyud di sila kasabot pa unsa kabililhon, unsa ka importante ang bautismo. Naay nabautismuhan kay ang iyang uyab nagpabautismo san. Naay nabautismuhan kay naay giapas nga opportunity diha sa simbahan. Naay mga scholarship. Munang naay pagbautismo pag-usab ibin sa panahon ni Pablo. Kay doon na may nabautismuhan diha nga nabautismuhan lang sila sibo sa mensahe ni Apostol ni John B. Baptist. Munang wa gani sila kabalo nga naay espiritu. Anay rebaptize diha sa Biblia. Ako guning basahon mga gigsunan. Ato ning tagaan gyud pagtagad ning mga pangutana. Oras sa tong programa alas 9:14 na. Aming kalakasan sa aming kahinaan, Panginoon. Unya asa pa toy mga kuan diri kanang wala kay ko kasib og mga request diri nga mga awit makalangit ha. Hallelujah. Sige. Ako sa nga taga pagtagad si Diana Mary Tilin, pastor salamat sa pasabot sa ahong damgo. Nagpasidaan daw ko sa mga tao nga naay tsunami. Tapos ilahang sinina white na din after nako paghibaw sa mga katawhan ni aksyon na dagat og form pag tsunami. Pero dihay sa man badji nga nagpadong sa gunit espada aron dili madayon ang tsunami. Og usa sa pas ahong damgo nga lingkod daw ko tupad sa Ginoo na stay gisulti pero wala na ho mahasabti. Sige. Ang imong damgo naghisgot na og katalagman kung imong lantawon
katalagman ang gisgutan, pero kung imong tan-aw na siya pagsulay na siya. Adunay mga pagsulay nga kanang imong makit-an, imuhang masinatian, pero dunay mensahe ang Dios nga makapalig-on nimo, nga makapadasig nimo. Muna nga ningon dinhi nga apan dihay badge, pero dihay badge nga nagpadong o gunit espada. Ang espada ang iskutan diha mensahe sa Dios o pulong sa Dios, dihas pulong mensahe sa Dios na ang pamaagis Ginoo. Ang usas mga kinahanglan nimo kana bitawng kuan, kanang pagpamalandong kanunay. Kinahanglan kantigo kang maminaw si mensahe sa Dios, o kinahanglan kantigo kang musabot ana, kanang makaila ka ba? Kay dili tanang mensahe gikan sa Dios. Dunay mensahe gikas dautan. So kinahanglan nga kantigo tang musabot sa laing bahin, kantigo tang muila sa mga pulong nga atong madunggan. Dapat kaila ta nga kini pulong sa Dios or kini pulong ni dautan. Kung makabantay ta nga pulong ni dautan, ilayo ang atong kaugalingon. Kay kung dili nato ilayo ang atong kaugalingon mga kaigsunan, dili ta mahimong bulahan. Kay ang giingon ni David sa Salmo 1:1, bulahan ang tawo nga dili mamati sa tambag sa dautan. Si Sheila Suarte, tinuod jud pastor, deliverance time ang bautismo sa Holy Spirit. Si Burgess Palma, salamat pastor kay naadjud ko'y nasabtan. Pastor Gideon, salamat sa imuhang pulong na pod ko nakatunan gikan ni Burgess. Ang ubang sikta pastor dili mo tuo ana pastor nga bautismo kay dili daw na ang pamaagi nga maluwas kita sa sala. Ilasan na ang pagtulunan. Kay matud pa wala kunoy labot ang bautismo sa tong kaluwasan. Daghan manggod nga bahin ang gisgutan nga sa Dios nga kaluwasan sa sala o kaluwasan sa kasuko. Kaluwasan sa katapusang kasuko. Naluwas sa sala, unya sige ra tag bisyo. Unya makalikay di etas kasuko. Maluwas di tagikas sa kasuko sa Dios, dili. Muna nga ang ilang manggong pagsabot God is kana bitawng 3-in-1, 2-in-1. Ilasan na. Sa ako agyod nga ako ang kanang akong nadawat nga mensahe kana bitawng gipadayag sa Ginoo sa ako ang kinabuhi mga kaigsonan. Kana bitawng dili hagpat-hagpaton ra ng Biblia unya dili sabton ang tibuok Biblia. Dapat ang unsa may gipasabot sa Dios sa tibuok Biblia mao nay ato ang barugan. Dili kay bisag dili mao'y gipasabot sa Dios unya kay mauray na sabtan, maoro po'y gigamit aron makiglalis na pud sa uban. Munang diri sa atong programa mga kaigsonan na ay mga tao nga moingong debate pata pastor. Ikaw nga pangita ra dito og kanang makigdebate nimo. Kay ako dili ko. Niya pastor, kung dili ka makigdebate nako, nakasala ka ana. Kay ingon ang unang Pedro, dagan mi din sa unang Pedro. Murag 3:15 siguro to. Nga kinahanglan andam ka sa pagtubag sa tanang mangutana. Kay di ka andam, kasala ka. Engko nga ako silang giingnan, dili tanang pangutana ang ayong tubagon. Og tanawa, si Jesucristo, tanang nangutana kaniya, gitubag ba? Mao na nga bantayan kayo. Bitaw pastor na ako kaila bautismuhan kay aron mahimo silang membro sa ilahang church. Gihimo laging membership ang bautismo. Ako saning butangag background kay murag mingaw man. Si Raquel Geralde Milagro, request ko kanta pastor ang Milagro posible. Sige. Murag naatoy ga request kanina pero wala na ako mabanday. Sige. Ang Milagro posible. Is your mark in the past? Okay, ko nga pagtagad ang Milagro posible.
Si Marilyn Oricio na request pastor awit mga awit pagtuo ko daghang pagsulay. Tunggang pagtuaw, mabayaw ka, nindabi. Si Pulong Kaluwasan, salamat sa Ginoo pastor. Maunay gusto nako madungog kanimo pastor ang imuhang pagsabot sa bautismo. Holy Spirit, maupod na ako ang nasabtan bisan wala ko ka eskwela sa Bible School. Naay alagad sa Ginoo iya kong giingnan, kinahanglan daw ko maka-encounter dili daw nako mapugnan nga mga speaking tongues sa ako ang pagsabot sama pod na sa imuhang pagsabot pastor. At nagdaghan akong nasinatian ani. Pag dumalagod nako sa prayer house sa Jesus Range, daghan kay kong nasinatian. Daghan na natoy kay ang movement sa Jesus Range international. Nya daghan kay ito nga mga na-encounter nako nga mga nagpailang propeta. Unya grabe oy. Sultihan ta ka mga kigsuna nagwali siya. Unya nagwali siya, giundang ni ang wali o giingnan niya dunay babae diring na problema, gibulagan. Unya wala kapugong ang babae, ming tindog og mingdagan sa tunga ditsog kirig. Daghang kay mga milagro, pero dili tanang milagro basihan aron mo ingon tang dunay Ginoo. Kaya itong hinumduman gipasidan-an nata ni Jesus Christ sa atong Ginoo mismo nga ang mga mini nga mga propeta, ang mga mini nga mga magwawali muhimog mga milagro, bisan gani ang mga pinili mahimo malimbungan. Muna kung nagtuo ta sa Dios, nagdipindig milagro, bantayanan kaayo ta, bantayanan na kaina. Daghan kayong mga nagpakapropeta gikan sa laing nasod, natoy usa ka India, natoy usa ka muna nga bantayanan gid kayo. Ako gyud moingon nga bantayanan kay ampinganan kay ron karong panahon na. Si Rose Bisen, amen, agree gyud ko anang imong giingon nga giuran-uran na lang nila ang bautismo sa Holy Spirit. Matumba unya matingala ta nga kinabuhi wala mausibo, kabubuton sa Ginoo, mausob nga subo kayo pamalandongon. Pastor, salamat kayo sa imong mensahe kay daghan gyud makatunan kung ang atong kasing-kasing madinawaton lang sa Word of God, mutubo gyud atong pagtuo diha sa Ginoo. God bless you more even sa your ministry, more souls to win. Salamat kaayo Sister Rose Bisen, ang Dios magapanalangin kanimo. Si Virgie Felicia Estravela, good evening Pastor. Mutana lang ko about sa rebaptize. Pwede ba magpa-rebaptize Pastor? Sige, ako sanay nga pangitaos Biblia ha. Nani sa kuan panahon ni Pablo katong rebaptize kanang bautismuhan pag-usaba, pero nalimot kog asa to dapit. Pero ako ni nga ako ni pangitaon basta kay naato sa libro sa buhat naabatos 18 or 19. Ako sang tan-awon dire kanay akini si Pablo dito sa Epeso murag naa ani moni siya sa buhat kapitulo 19 bersikulo 1. Samtang dito si Apolos sa Corinto, milata si Pablo sa lalawigan hangtod nga miabot siya sa Epeso. Dito gikatagbo niya ang pipila ka mga tinun-an
Tanawa ha, mga tinun-an na ang iyang katagbo. Gikan nas pulong magtotoo. Magtotoo, mga tinun-an na. Unya, ug gipangutana niya sila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa dihang mituo kamo? Sila mitubag, wala gani kami mahibalo kon na aduna bay Espiritu Santo. Unya, si Pablo nangutana kanila, unsa man di ay matanga sa bunyag nga inyong nadawat? Ang bunyag ni Juan, mitubag sila. So naay mga taong nabunyagan, pero pangpamimrora sa simbahan. No? Gamit yapon ang ngalan ni Jesus, gamit yapon ang ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu, pero ang tumong ug ang tuyo dili align sa pulong sa Ginoo. Dili aron mahimong tinun-an kundi aron mahimong membro sa simbahan. Versikulo 4, unya si Pablo miingon, ang bunyag ni Juan alang lamang ni adtong naghinulsol og iyang gitudluan ang katawhan sa Israel ug kinahanglan motuo sila ni adtong muanhi sunod kaniya nga mao si Jesus. So dunay mga taong nabunyagan pero wala mo tuo ni Jesus. Dili bunyag sa pagtuo ni Jesus, kundi bunyag aron mo tuo sa ilahang doktrina. Inana na. So unsay gibuhat? Sa pagkadungog nila niini, gibunyagan sila sa ngalan sa Ginoo Hesus. Sa dihang gipandungan sila ni Pablo sa iyang mga kamot, mikonsad kanila ang Espiritu Santo og nagsulti sila lahi nga mga pinulungan og nagwali usab sa pulong sa Ginoo. Kining lahi nga mga pinulungan, mga kaigsuonan, wala tao ni kanang mura na silang nagkaguliyang. Unya, murag rabag ni upgrade ni sa atong panahon karon. Kanang pandungan, unya, mukirig, mo mangusog yung maayo. Unya, puno na kuno sa balang espiritu, na anak kuno ang balang espiritu. Dili na mo ilanan. Ang ilanan nga naana nato ang balang espiritu. Nakawali na ta sa gibuhat sa Ginoo. Makashare na ta sa pulong sa Ginoo. Kay ang trabaho sa balang espiritu, tudluan ta, pahinumduman ta sa mga pulong sa Ginoo. Mao bitaw na nga ang tao nga nagtuo og nakadawat sa balang espiritu, dili nakapugong nga mawalig yun niya ang pulong sa Ginoo. Sama ni Pedro, wala sila mag-eskwela, wala gani sila katak og eskwelahan. Pero sa dihang puno sa balang espiritu, giwali na niya ang pulong sa Ginoo. Like ni Esteban. Si Esteban, mga kaigsuonan, puno sa balang espiritu. Bisan kon gibato siya, wala siya muhunong sa pagwali sa balang espiritu. Pero dili gyud ta katingala, dili ta dapat matingala. Kay sa simbahan pa lang sa panahon sa mga apostolis, dunay mga tao nga dili gyud puno sa balang espiritu. Dunay mga tao nga nahimong sakop lang sa maong simbahan pero dili puno sa balang espiritu. Mao bitaw nang sa eleksyon sa mga katabang sa iglesia, ang gikinahanglan nila pitura. Kay ang requirements ingon nga mahimong katabang sa simbahan, una, kasaligan, puno sa kalam, o bala ang espiritu. So naay mga rebaptized no sa panahon ni Pablo. Dinhi atong makita diha sa Buhat kapitulo 19. I hope inyo haning na kuha. Si Flor de Lisa Awa Atawom. Salamat sa pulong, pastor. Samtang naghugas kog plato, naa na pud ko'y nakatunan sa imuhang muwali, pastor. From Baguio, Davao City. Wow. Si Michelle Romero, pastor, maayong gabi na ako'y kaila ba nga nabautismohan unya hangover siya, pastor. Okay lang ba nga magpabautismo siya pag-usab? Actually, kanang pagbautismo, kung imong tan-awon sad, imo gyud na siyang tan-awon kung kana bitawng nakasabot ba gyud siya, unsay rason nga nung bautismohan siya. Basi kung
nabautismuhan siya karon unya wala siya siya maninuod sa pagpangalagad kay ang usa man gud sa mga nahitabo gud sa tao nagpabautismo unya wala mo total surrender bitaw. Dapat man gud sa bautismo is total surrender kanang giingon ni Apostol Pedro nga og ang tagsa-tagsa kaninyo maghinulsol. Ang word hinulsol man gud dapat dili partial, dili kay 50% lang nga sala imuhang hinulsolan. Dili pwede nga Lord na hinulsol ko kay nang libak pero kining pagpamakak Lord murag 50% pa kay naa pa manggug koy kuan kaning labi na pagpangawat no. Dili na siya pwede 50% partial lang ato ang paghinulsol, dapat 100% total surrender sa Ginoo. So depende na siya naa magoy mga tao pod nga nabautismuhan. Yes, ang kabag-uhan kung imong tan-awon sad process. Dili man tuod nimo makit-an diha ang kabag-uhan. Na may mga panahon nga mga tao makit-an pa nato nga nabautismuhan pero nagbisyo lang gyapon. Pero dili na maoy basihanan aron atong i-rebaptize kay nagbisyo lang. Dunay mga panahon, dunay mga tao nga nagpabautismo siya anang panahon na pila ka tuig pa ang iyahang kumpletong kausapan. Pero usas ako ang nakita na sinatian or nakita no. Ang tao nga dugay mausab daghan pang mga kasakitan o mga kagulanan nga iyang magian. Nganong kinahanglan siyang makasinatian na? Kay dunay giingon sa Biblia nga dunay mga tao nga lisod kay bag-ohon or lisod kay mausab. Isa pa siya mabag-o kung makaagi siyag mapait nga makasinati siyag mapait or mapait nga kasinatian. Isa pa siya mabag-o. Kini giingon ni Solomon. Naanas panultihon mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Panultihon. Ako sang pangitaon kung asa to mabasa. Panultihon 20 versikulo 30. Usahay kinahanglan makatilaw kita og mapait nga kasinatian una pa kita magbag-o or mabag-o sa atong pamatasan. Mao nang dunay mga tawo mapriso, dunay mga tawo nga madisgrasya. Isa pa gyud makaamgo nakapabautismo mo day ko na am day koy pagtuon nalimot mo day ko. Unsa may atong buhaton? Magsige tagpapa-rebaptize para mabag-o no. Dadon nato sila sa mga pagampo. Ato ng trabaho. Gawas lamang ni adtong mga tao nga nagwali nya sige pakasala. Nagsigig sangyaw, sige pakasala. Pero naanang mga kaigsuonan nato nga human na bautismuhan nakasala imong makit-an nga nagbisyo ra gyapon. Ang ilang gikinahanglan atong prayer. Ang atong pagdangop sa Ginoo, Lord, nakoy igsoon, nakoy kailang, nakoy higala, napasay bisyo. Why imposible nimo Lord? Pero anang nagwali na diya simbahan o niya nagsigir ag bisyo, ulog-ulog na huno mo ana. Ilad na. Problema kay nas mga nagdalag simbahan. Pero anang ato mga kaigsuonan nga nabautismuhan, atong tayman na hinuklog sila. Murabag naablihan gyud sila. So opportunity na to nga makadawat sila sa Ginoo og nagbautismo sila. Pero niagi ang mga pagsulay sa kawaladon. Daghang klaseng mga pagsulay nga diin ta makasinati. Yes, dili tanan nga mga tao nga nakaagig pagsulay nagmadaogon ka. Pero wala magpasabot pildero ka. Nagkinahanglan na sila sa itong mga pagampo. Nay mga tao nga wala na mo simba. Nay mga tao nga naganahan maminos pulong sa Dios. Pero wala sila mo dawat og mga buluhaton. Ang ilang gikinahanglan atong mga pagampo. Ang giingon lang sa Biblia katong mga nagwaliwali nga mo ang kung Kristohano po ko brad. Pero nagsige ra nga bisyo, likay na.
I hope klaro kay ni minsaya. Pero alang na ato alang sa ato mga kaigsunan nga nabautismohan na. Manabako pa. Manugal pa. Unsa pa diha mamakak. Nagginahanglan na sila sa atong mga pagampo. Pero katulamang mga taong nabautismohan nga walay buluhaton diha sa simbahan. Wala magtudlo, wala magwali. Pero sa ako nang gikaingon, katong tao nga magsigwali, sig tudlo diha, sig dala diha sa buluhaton simbahan, sige ra gyapon bisyo. Binuang na. Binuang na. Mo na giingon sa Biblia, palayo mo, ayaw mo pagkiguhugoy anang klase nga tao. Pero sa ako nang gikaingon, katong mga tao nga nawad-ag kadasig, atong trabaho ang pag-ampo sa Ginoo ug pagdasig nila. Brad, sis, balik sa pagpangalagat. Nimbata, samtang buhi pa. Atong trabaho ang pagdasig, ang pag-ampo sa Ginoo para nila. Katong mga Kristohanon nga nabautismohan na, katong mga Kristohanon nga didesisyon, trabaho nato ang pagpaduol sa Ginoo para nila. Usbon ako, katong mga Kristohanon nga nagsigwali, sig tudlo, sig dalag buluhaton, sig ragbisyo, binuang na. Binuang na. I hope klaro kayo ang mensahe sa Ginoo nga atong nadunggan. Awit makalangit, pagtuo ko daghang pagsulay. Si Carmen Mahilom, Pastor Carmen Mahilom Batigi. Pangumusta ko ni Brother Toto ha. Ang tinuod gyud Pastor, tinuod gyud. Sheila Swerte, Pastor Ax lang ko asa dapit imuhang gidumala nga simbahan diri sa Cebu. Naa Starcom og naay simbahan sa Sudlon ang gidumala ni Pastor Carmen og ni Pastor Wilfredo Pabio. Ang naa sa Tarcom mao gyud nay unang gitukod nato nga simbahan, gidumala ni Pastor Erwin Sarbida, Pastor Junel Casilaw og ni Pastor Alvin og ni Pastor Pastor Miliboy. Si Conrado Postantes og napod si Pastor J-Boy diha sa Cebu. Dili kapugngan nga magpainiton, dili kapugngan nga mainiton muwali ang nabautismohan sa Holy Spirit na mao gyud. Tinuod Pastor kay ako lang dalagita pa ko nabautismohan pero wala ko kabatyag nga presensya sa Dios. Pero duha na katuig ang miagi, grabe ang kainiton nako sa pagpangalagad mao nga dalaygon ang Dios daghan akong kalag na dala sa Ginoo. Praise the Lord. Ug salamat kayo ni Divina Daitol ang Dios magpanalangin. Salamat kay sa imong kinabuhi. Padayon samtang may panahon pa. Na-bless gyud kaayo ko usually ganot ko. Salamat sa Ginoo. Ika ni Rochelle. Si Jinilin Palipog, good evening Pastor. Salamat kaayo sa pulong ni Lord. Klaro kaayo ang imong pagpasabot. Watching from Malaysia. Kumusta mo dias Malaysia sis? Ang Dios padayon magauban, magprotection, magbantay, magpanalipod kanini. I declare blessing in Jesus name. Oras sa itong programa alas 9:39. Kinahanglan akong manamilit. Sa dili pa ko manamilit mga kigsunan, magampo, magpasalamat ta sa Ginoo sa iyang pagpanalangin ganado. Magampo ta mga kaigsuonan sa ihang mga pulog, mga mensahe nga atong nakatunan. Magampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Salamat Lord sa imuhang pag-amuma kanamo sa mga pulog mensahe nga amon arong nasabtan. Diin among nakatunan kung unsaon mo pagdumala ang among kinabuhi diha sa pag-atiman sa matag usa nga mituo kanimo ilabinas mga simbahan nga diin kami magkahiusa sa pagdaig kanimo. Imo kaming gitudluan kung unsaon aron kami dili makasala kanimo. Busa amahan nagpasalamat kami nga imo kaming gigiyahan karon og amo gayong nakatunan ang imo mga pulong.
Salamat Lord nga imo sab gitubag ang tanang mga pangutana sa akong mga kaigsunan. And thank you so much Lord sa imong pagpanalangin kanamo bisan pa sa akong mga kaigsunan nga dunay gipamatay. I declare healing in Jesus name, in the name of Jesus. Right now, complete healing in the name of Jesus Christ. And thank you so much Lord sa kumpletong kaayuhan sa imong katawhan, kumpletong kabaguhan, kagawasan, paglabos sa tanan kadasig ug panalangin nga imo ang giandam kanamong tanan. Sa among pagkatulog ubani kami sa akong makigsunan nga naa karon silang Pinoyanan, maingon man sa among makigsunan nga asgawas sa nasod, padayon namo silang isalig kanimo, padayon nako silang itugyan nga na kanimo amahan ubani proteksyon ni kaming tanan sa ngalan ni Hesus. Bisan pa sa among pagkatulog ubani kami, wala kami mahimo kun wala ka. Busa kanunay kaming masaligon sa among pagdangob kanimo, kay dili man kay kamo pakyas sa among mga hangyo. Talaygon ka nga Dios among gialagaran, dungog mga pagdaig, himayag kadungganan alang lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios kini inyong son Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night. Ogma sa gihapon ni ining mao nga takna may inayong programa, mag-uban-uban na ta. Mag-uban-uban gyapon ta. God bless and good night. Pagday mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan,